Ni Barnabas ug ni Pablo sa ilang gibuhat, gigisi nila ang ilang biste ug midagan sila sa taliwala sa mga tao ug misinggit, "Mga higala, nganong maghalad kamo kanamo? Kami mga tao lamang sama kaninyo." Wala sila magpadala sa mga tao kay uban pa na mugara ug dawaton ang mga pasidungog sa tao. Delikado kaayo na. Kanindot sa istorya sa kinabuhi ni Haring Nebukadnezar, no? Kay gikan kini sa makasasala nga kinabuhi ngadto sa kaluwasan, kay nipaubos man siya sa Dios. Atong makatunan nga ang garbo muguba gayod og tawo. Giingon sa panultion 16:5, "Ngilaran ang Ginoo sa mga mapahitason ug sigurado gayod nga silutan sila." Usa ang garbo sa gikasilagan sa Dios. Ikaw igsuon, kanus aman nimo pasidunggan ang Dios sa iyang kamaayo kanimo? Dayga siya ug isinggit, paubos sa iyang tiilan. Salmo 103:2-4. "Dayigon ko gayod ang Ginoo, ug dili ko gayod kalimtan ang iyang kaayo. Gipasaylo niya ang tanan kong sala, ug giayo niya ang tanan kong balatian. Giluwas niya ako gikan sa kamatayon, ug gipanalanginan niya ako sa iyang gugma ug kaluoy." Atangin ninyo ang sunodtang mga drama nga kinutlo sa Biblia ug tinuod nga mga panghitabo sa kinabuhi sa usa ka tawo diin atong makita ang lihok sa usa ka gamhanang Dios sa pangalan ni Jesus. Jesus, ang tinapay sa kinabuhi. Tunay kalistanak mga problema, adunay panahon bation kagkaloya sa pagpasan ning kasakit ning kalibutanan. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong bahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong puganan. Apan ayaw kabalaka ang tulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nagikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan, mahanaw ang tanan, bisan kalibutan, mahanaw sa laman. Ang magpabilin ang pulong mo, dili mausap ang saan mo, nga ako daw mo.
gabi, maayo nga pagpaminaw sa ato nga programang ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga naghatag ka nato gigayon og panahon nga diin ato na usab nga hiskutan ang mga mensahe sa Dios, ato na usab nga saluhan ang mga pagtulunan nga gikinahanglan nga atong madunggan sa atong panaguban. Sa atong nga pagsugod ato ning sugdan ablihan sa mga pagdaig, pagpasalamat sa pagkamaayo sa Dios sa atong kinabuhi. Magampo ta. Amahan na mo nga Dios sa magkagagahom. Niya nasab kami o Dios nga nagkahiusa sa imo mga mensahe. Niya nasab kami o Dios aron sa pagpasalamat kanimo. Sa pagpasidungog sa imo pagmaayo sa mong kinabuhi, sa imo pagpanalipod, pagbantay, sa imo pagtagbo sa tanan nga among gikinahanglan. Padayon mo usab nga gihatagan og kusog kadasig ang magtatag usa nga midangog bituo kanimo. Niya nasab kami o Dios aron sa pagpaminaw kanimo. Niya nasab kami aron sa pagkat-on ug aron mahinumduman ang matag-usa namo nga kasing-kasing sa mga pulong nga gikinahanglan namong subayon. Kaya ang imo mga mensahe dili man gyud mapakyas. Mudala ka namo diha sa imo mga sahay. Musamahan i-bless kami sa imo mga pagtulunan o mga pulong nga amo karong madunggan. We declare blessing sa matag usa in Jesus name. Amen. Oh, amen. Mayong gabi, mayong nga pagpaminaw. Welcome sa ito nga programang ang pulong mo kinabuhi ko. Sa mga listeners sa 101.3 to ang FM station nga nanuka diri sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia. Ato ang nadunggan ang kinatibuk ang drama mahitungod sa usa ka batan-on nga dunay kahadlok sa Dios. Usa ka batan-on nga matinud-anon nga nagkinabuhi sa mga mensahe sa Ginoo nga dili gayud mahadlok diha sa ihang pagtuo sa Ginoo iyag yung gibarugan. Kanya alang sa mga ato mga kaigsunan nga nagsunod usab sa ato ang programa pinaagi sa Facebook Live. Mubo lang ang ato ang nadunggan mahitungod sa drama nga giumol sa alagad o mga alagad sa Ginoo. Pinanglohan ni Pastor Hanili Aro og sa mga pastor ni Pastor Renato Inot og sa mga kaubanan sa maong drama. Ilang itagaan og kinabuhi ang mga istorya diha sa balaang kasulatan mahitungod sa kinabuhi ni Daniel ug uban pang mga nindot nga mga sugilanon nga atong mabasa diha sa Biblia. Og salamat ta sa atong buhi nga Dios nga dunay mga tawo nga nagsakripisyo ug naghago aron matagaan og kinabuhi o matagaan og tin-aw nga sugilanon ang istorya sa Biblia. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin sa tanan nga mga listener ilabi na usab sa ato ang mga kaigsunan nga nagsunod sa ato nga programa pinaagi sa atong FM station 101.3 ug sa tanang mga FM station nga nag-hook up sa ato nga programa. Welcome. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin kanimo, kanako o kanatong tanan sa programang ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong pagpaminaw, mayong pagpakiguban. Welcome na usab sa itong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Ako nagtuo nga naa mo kanunay sa kadasig o sa kalipay, kalinaw ug panalangin sa Ginoo. Walay tihik-tihik, walay pugong-pugong, buhaton ta sa pagsimba, tanang iyang katawhan. Mayong gabi, mayong pagiguban ni Gigi Dinoyo, gaw, mayong gabi diha gaw. Og ni Jerlyn B. Bulandres, maayong gabi pastor, maayong gabi isab ninyo diha Jerlyn. Giovanni Opon, maayong gabi. Unsa pangalan sa imong simbahan pastor from Baybay City, Leyte. Sa kunoyngan. Mo ning gitagaan og ngan og ganang
a disciple of Jesus Christ Incorporated. Maayong gabi ni Hosea Noel Tudlas, maayong gabi Pastor, live na kadiri sa Jikija Alcantara Glorious King Glorious King Jesus Assembly by Pastor Junrel Lee. Maayong gabi ni mo diha Pastor, maayong pagpaminaw. Maayong pagiguban, maayong pagpamati ni Liachin Gonzaga. Maayong gabi ug sa tanan kaigsunan labi na sa nimo Pastor. Praise God, hallelujah, and God bless always to all from Negros Oriental. Maayong pagiguban, maayong pagpaminaw ni Pastor Carmen Mahilom Bantigi nga nanukad diha sa Sudlon. Maayong gabi nimo diha Pastor. Maayong pagiguban ni New Idar Sumampong ug ni Susana Pablio. Maayong gabi Pastor Gideon, Pastor Russell ug sa tanang naminaw. Minaw lang ko samtang naglakaw, paingon pauli. Dalaygon ang buhing Dios kanatong tanan. Maayong gabi ni Louis Jane Gonzaga, pwede ko request song Milagroso Ka. Thank you Pastor. Mayong gabi ni Rans Yumi ug Marilo Phil. Maayong gabi Pastor ug sa tanang naminaw karong gabi. Maayong gabi Marilo Phil, ang Dios magpanalangin. Maayong gabi may pagpaminaw ni Josepino Paran, si Wilfredo Gulosino. Maayong gabi Pastor Gideon, Rachel Narciso Lasconia. Maayong gabi may pagpaminaw. Si Villenario Florentino, matud padalaygon ang Ginoo. Maayong gabi Pastor ug sa tanang kaigsunan. Ang mga claims ba ni Angelica Sombrano Pastor biblical tanan. Ang mga nagtuo og kupot sa one save always save, dili sila uyon sa tanang testimony. Kay one save secure na daw ni Hesukristo. Magpakisayod unta ko Pastor. Alang sa Dios, magpanalangin sa tanan. Salamat sa pagtubag sa kanunay sa Pastor. Salamat kay si mong pangutana, no? Villenario Florentino Escape. Ang mga video ni Angelica Sombrano, wala kay ko makatanaw gyud sa tanan gyud ng mga video. Sa una, nasa nag-eskwela pag og Bible School, bag-o pa gyud na siya nga kanang nanon sa YouTube o sa Facebook ang iyang mga testimony. Nakasunod ko ana, pero sa pagkakaron daghan pa na sigurong mga video kay ako ang nahibaw-an murag bitaw tuog kanang nisod siya og usa ka grupo o niya dito ra ko kutob. Hangtod karon wala na kaayo ko dili kay wala na kaayo, wa na gyud ko makatan-aw og mga video or mga testimony, mga discussion mahitungod sa gipamahayag ni Angelica Sombrano. Pero sa imuhang pangutana, mahitungod sa uban nga organisasyon labi na sa gitawag pagtuong one save always save, matud pa dili sila uyon sa tanang testimony kay one save secure na daw ni Jesus Christ. So sa imuhang gipaabot dire, nagpakita nga ang mga testimony ni Angelica Sombrano, nagpakita nga mura og kana bitaw nga dili lang kay mura, nagpakita nga against sa mga doktrina pod sa uban nga mga organisasyon labi na sa doktrina nga save always save. Onya ingon din one save secure na daw ni Jesus Christ. Magpakisayod punta ko kon paspo kon okay. About sa kanang save always save, doktrina gyud na sa tao nga naumol ba nga gikan pod nga gikuha nila sa mga bersikulo sa Biblia. Ang save always save
tinuod na siya, mahitabo na siya sa kinabuhi sa tao, naalagi kondisyon, kining pulong kon, kanang if, kon ang tao nga naluwas diha sa pagtuo kang Kristo Jesus, nagpabilin siyang mutuo ni Jesus Christ. Unya, ang tao nga nagpabilin sa pagtuo ni Jesus Christ, magpabilin man na siyang limpyo, magpabilin siyang balaan, magpabilin siyang matarong. Kung dili siya magpabiling balaan, magpabiling matarong, ang kunon pabakaha siya ni Jesus Christ nga nagpabilin siya ni Jesus Christ o sakop siya ni Jesus Christ. Kanang save always save, insakto na siya ni adtong mga taong tinud-anay nga nagpabili ni Jesus Christ. Katong tao nga tinud-anay nga nagpabili ni Jesus Christ, kay kung moingon mangguta nga pagtuo ang ebidensya nga ang tao naka-angkon og kaluwasan, mailad manggod ang tao ana. Kay ang tao manggod dili manggod siya katugkad sa iyang isig katao. Kung tinuod ba nga nagkinabuhi siya sa pagtuo sa Ginoo, kay pwede ra manggod nga ang kunon gayod sa tao nga okay, ni dawat ako ni Jesus Christ, ni simba nako, ni hatag nako unsay mga ni sunod nako sa mga palisiya diha sa organisasyon. Unya mo deklara nga kini luwas na gyud, kaming tanan deklara na gyud nga luwas na gyud, wa nay makaagaw. Kay ang tinuod wa man poy makaagaw sa atong kalag ug sa ato ang kinabuhi sa dihang magpabilin ta ni Jesus Christ. Walay makabira nato, walay bisan kinsa nga makapahawas nato. Gawas lang pod sa atong kaugalingon. Like sa kinabuhi ni Judas Iscariote, katong nagbudhi ni Jesus, pangutana, nagtuo man gyud to siya. Daghan kayo mga nagtuo diha sa Biblia nga milaylo sa pagpangalagat. Daghan kayo mga tao nga misakripisyo sa ilahang pagtuo kang Kristo, pero nagkasumpaki sa ubang pagtulunan, ilabi na sa pagtulunan ni Pablo. Mao na nga like sa kinabuhi ni Barnabas, sa kinabuhi ni Demas, sa kinabuhi ni Alejandro, mga tao nga mibulag sa pagdumala ni Apostol Pablo. Nya ang pangutana ana, kinsa ang tinuod nga nagpabilin diha sa tinuod nga pagtuo diha kang Kristo. Muna nga kung ato na siyang tugkaron, walay bisan kinsa nga makautingkay sa pagtuo sa usa ka tawo. Bisan ako di ko kautingkay sa inyong pagtuo. Kamo po di po mo kautingkay ni katugkad sa ako ang pagtuo. Ang Dios lamang mo'y makatugkad. Unya unsa may gipamulong ni Jesus Christ, unsa may gitsugilon sa Dios nga atong tagaan og pagtagad sa diha nga kita mingtuo na ni Jesus Christ. Kinahanglan magpabilin ta ni Jesus Christ. Kay kung dili ta magpabilin, ang mahitabo dili ta makabunga og maayo. Og ang tao nga dili makabungag maayo, giklaro usab sa atong Ginoo nga siya pagaputlon. Ang tao nga giputol, pwede ra siyang present sa simbahan, pero wa nay tinuod nga pagkabalaan. Wala nay tinuod nga pagkaputli. Wala nay tinuod nga pagkamatarong. Gani, kung imong lantawon sa katapusang mga adlaw, ang mga daotang tao, mupuyo na gani og simbahan. Mao na nga, mahitungod sa save always save, dili gyud ang tao mo'y makatugkad ana. Kung siya naabag yun sa kaluwasan, magpabilin ba siya sa kaluwasan? Kay sa atong panahon karon mga kaigsunan, daghan kayo mga tao nga grabe ka strikto o grabe ka seryoso nga sila luwas. Pero ang gipakita sa Biblia, makasulod ka sa tinuod kanang saad sa Dios nga maong bagong langit o bagong yuta, kay nani man gud ni kung maghisgot tag kaluwasan diha sa pagtuo kang Kristo Jesus, ato na nang naangkon.
asa man ta dapit nga gitagaan og kaluwasan or nakadawat og kaluwasan dihang nintuo ta ni Jesus Christ. Walay lain ang sala. Diha ta nakadawat og kaluwasan gikan sa pagkaulipon, pagkaginapos, gikan sa pagkamakasala. So kita karon wala na tay sala. Dili na ta makasasala. Ikaw ug ako nga midawat ni Jesus Christ, anak na sa Dios. Katawhan na sa Dios. Tinun-an na ni Jesus Christ. Mga sumusunod na ni Jesus Christ. Ug kanang tanan, wala gyud na gitago sa Biblia ang mga ilhanan. Kay pwede man guna siyang angkon-angkonon sa matag tao. Nga, born again ko, tinun-an ko ni Jesus Christ. Sumusunod ko ni Jesus Christ. Tinuod kong Kristohanon. Unya, barugan ang doktrina, barugan ang karatula. Kanang tanan, ang makatugkad ragyod anak, makauting kay ragyod, ang Dios ragyod. Ang Dios ra. Mauna nga, mahitungod sa gitawag katapusang hukom, walay tao nga makahimo og kana bitang pagpakita sa sala sa tao. Dili gyud ang tao makahukom sa iyang isig ka tao. Ang Dios lamang. Kay ang Dios ra mo'y nakakita og nasayod sa hunahuna og sa kasing-kasing og sa tanan nga iyang nahimo sa tago ug sa dayag. Ang Dios ra gyud. Muna nga mahitungod sa save always save. Kung imo na siyang tun-an, kato lamang mga taong nagpabili ni Jesus Christ. Pero dili basihanan kanang pulong pagtuo. Kay daghan kaayo nga mga tao nga nahisulat na gani diha sa Biblia. Wala pa gani sila makapabilin kang Kristo. Mauna nga, si Jesus naanay mga pasidaan. Ang maluwas, katurang nagpadayon. Nagpadayon o nagpabilin diha kang Kristo. Unya naay mga ilhanan nga gipakita ang Biblia. Kung kinsa ang tinuod nga nagpabilin kang Kristo. Unsay ilang mga kinaiya. Unsay gipakita nga batasan. Unsay gipakita sa Biblia nga mabatunan og ato mismo nga makita ni adtong mga tao nga tinud-anay nga nagpabilin kang Kristo Jesus. Kay pwede man gunang angkon-angkonon sa tao. Pwede nang angkonon nimo, pwede nang angkonon nako nga nagpabilin ko kang Kristo. Pero ang mo tug-an magud-ana ang atong batasan, ang atong kinaiya, ang atong binuhatan. Unya dili man na tanang binuhatan, batasan, masaksihan sa tao. Pero walay malilong sa matas Ginoo. Pwede nimo nang tagu-taguan ang imong batasan. Pwede nimo nang tagu-taguan ang imong mga binuhatan, pero dili ka katago sa Dios. Muna nga sa ato nga programa, ang gibasihan gyud sa gitawag save always save, dili ka ng pagtuo. Dili ng pagtuo. Ang tinuod nga kana bitang naluwas nga nagpabilin gyud sa kaluwasan katong tinud-anay nga nagpabilin kang Kristo. Nya kanus aman na may tabo. Inig-atubang na gyud sa tao sa ukmanan sa Dios. Muna nga kana bitaw nga once nga mutuo ka, luwas na ka unya, dili na ka maimperno. Dako kay na siyang bikil kay na siya. Matod pa sa ako ang mentor sa una, lahap kay na nga teaching. Lahap kay na teaching kay sa una nga nag-eskwela kog Bible school, mao lagi nang na ay gagmay nga mga lalis-lalis nga sa ako ang nagklaro mao na ditoy debate. Nga gikan sa human namo pag human namo klase alas 9 sa gabi
Humana mog panihapon, istoryahan ay hangtod alas 11, hangtod alas 12, hangtod alauna. Ang hisgutan, mahitungod ra gyud sa kaluwasan. Hapit na lang pong kusumbaga kay gusto lagi niya nga mutuog mo dawat yung ko nga once nga mingtuog ko, naluwas ko, luwas na gyud ko hangtod nga mubalik si Jesus Christ. Kana kung nagkinabuhi ko diha sa mensahe sa Ginoo, nagpabilin ko kang Kristo. Nya ang mga ebidensya na wala man itago. Tsaha, bisag magkasala ka, pastor. Bisag ka magkasala ka, Brad John. Ikong kanang titsinga, mura, dili gyud mura. Di gyud ako na madawat, kay wa gyud na gipakita sa Biblia. Ang tao nga mingtuo, mibuhat sa buhat ni Jesus Christ. Ang tao nga muangkon nga siya tinun-an ni Jesus Christ, nagkinabuhi sa mga pagtulunan ni Jesus Christ. Pwede niyang angkunon nga nagbuhat siya sa mga buhat ni Jesus Christ. Pwede nang angkunon ng tong tanan nga nagkinabuhi ta sa pagtulunan ni Jesus Christ. Pero ang makahukom ra gyud ana ang Dios ra, dili ang tao. Kay ngano man, sa ko nagikaingon, kanang imong batasan pwede ra gyud na nimong tago-taguan. Kanang tanan nimong gibuhat pwede na nimong matago sa tao. Pero sa matas Ginoo, dili na nimong matago. Mauna nga, salamat kaayo no sa imuhang panahon, Vilinario Florentino Skip. Nya, pangitaon sa nako ning milagroso kay gi-request man ni diri sa atong panag-uban. Ato ra ni i-background kini mga awit magkalangit sa maning milagroso ug niya padayon ta sa paghatag og panahon sa mga mensahe nga gipabot diri sa atong panag-uban. Mayong gabi ni Felix Dapar Lumod, dalaygon ang buhi nga Dios. Mayong gabi ni mo diha, Brad. Mayong gabi ni Matias Sato. Mayong gabi Pastor Gideon og sa tanang naminaw, dalaygon ang buhing Dios. Si New Edgar Sumampo, maayong gabi ni mo ninyo imo pamilya pastor. Maayong gabi ni Susana Pablio Wing Huariza. Good evening pastor, watching from Talisay City, Cebu. Jingjing Tordelio, maayong gabi pastor uban sa imong pamilya sa tanan ng Minaw. Mimbidalio, good evening pastor, watching from Davao City, request og Lahotay. Maayong gabi sa tanan na minaw sabta og mensahe giandam sa Dios alang kanatong tanan. Maayong gabi ni Delia Iminti og ni Idelin si Libyo. Maayong gabi ni Norberta Yotratsi. Good evening Pastor Gideon. And to all listeners, viewers ning maong programa, dalaygon ang gayod ang Dios sa kanunay niyang pagatiman. Watching here in Bindoy, maayong gabi ni Pastor Renato Inot. Alang sa mga naminaw sa ato ang programa sa mga FM station, ilabi na diri sa 101.3, nga nanong ka diri sa Balok naman sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia. Si Pastor Renato Inot usas mga usas mga nagdala og mga papel no sa tingog wala magkalit sa mga tingog sa drama nga inyong nadunggan kaganina before ta nagsugod. Mayong gabi New Edgar, matud pa request og kanta Tatay Sinoy, Pastor Sukad ako nahibalik sa tilan sa Ginoo. Si DT Alsola, maayong gabi. Si Josepino Paran, maayong gabi. Lojin Gonzaga, daghang salamat sa Ginoo sa imong programa. Sa tinuod na pamati namo ang imong pulong ug maghatag kanamo kadasig kalig-on kanunay sa pagkinabuhi sa matag adlaw. Daghang salamat Pastor Gideon and God bless. Salamat kaayo sa Ginoo Sister Lojin. Mayong gabi may pakiguban ni Bing Dandan og ni Maria Hilin Hamil Ngoho. Mayong gabi kanatong tanan og labi na nimo Pastor nga naa kanunay sa tudlo kanamo unsaon pagkinabuhi sumala sa pulong sa Ginoo. Mayong gabi ni Pamila Katalan Dinoyo. Mayong gabi Pastor og sa tanang naminaw sa silingan tanan namo aria. Mayong gabi may pagpaminaw ni Lara Mi. Mayong gabi Pastor watching from Lahog, Cebu. God bless you. Mayong gabi kaninyo diha.
daylara ang Dios magpanalangin kaninyo diha. Padayon og paubos gyud lang gyud mo pinaka-importante na. Cherry Asidelia Liaging, maayong gabi pastor from Catalunan Grande, Sitio Turel, Davao City. Maayong nga pakiguban ni GPC Santiago. Good evening pastor kanatong tanan. Mga igsuon nga naminaw sa programa ang pulong mo kinabuhi ko request song lahutay. Cherry Asidelia Liaging, salamat sa Ginoo live na punta. Kalma lang tabay, matod pa maayong gabi Pastor Gideon. Candelario Dalaygon ang Dios sa kanunay request ko og Panginoon kay puti mo. Si Digong Kulit, maayong gabi ini mo diya Pastor from Cagayan de Oro. Maayong gabi Wilfredo Galosino, taga Bohol di ay ko Pastor. Ampingan og panalanginan mo sa Ginoo diha. Maayong gabi ni Pastor Gregorio Kiring. Maayong gabi Pastor Gideon og sa tanan naminaw watching from Hinunangan, Southern Leyte, song Dagan sa Lumba. Atong oras mga kaigsuonan, alas 8 naman, katong inyo mga request, dili siguro na ako matagaan ug pagtagad ang tanan. Matod pa diri, mudagan lang ko diri sa pinakaunahan, naara ko'y ask, dili ba ni sala ang content creator? Depende na sa gamon ka content. Di man na sala ka na mo gama kang content. Daghan kayong mga nagamag content nga nakatabang kaayo sa tao. Pero daghan pong mga content nga nakadaot sa kinabuhi sa tao. Nakadaot sa mga hunahuna o kinaiyas mga bata. So mo na isala. Bisan unsay buhaton sa tao, basta makadaot, sala gyud na. Pero kung makatabang, dili gyud na sala. Maayong gabi ni Eden Ramirez, no? Maayong gabi Pastor Gideon Dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan. Salamat Pastor Gideon sa mga pulong sa Ginoo nga kanunay nimong ipaabot sa mga katawhan. Sige. Daghan pa gyud nga mga message, no? Ako lang ning basahon og tagaan og pagtagad ang uban. Unya kung doon na mo'y mga pangutana, pwede ra gyud natong matagaan og pagtagad. Ang ato rong hisgutan mga kaigsunan sa ato nga panag-uban, kining usa ka pangutana nga miabot gyud pod sa ato ang programa nga usa kini ka pangutana kung unsaon nato pagpili og simbahan nga makatabang kanako sa tinuod nga kabag-uhan, unsa akong buhaton. Muna'y pinaka-importante gyud mga kaigsuon no nga ato ang matagaan og pagtagad. Kini bitaw nga usa ka kasing-kasing sa usa ka tawo nga nangandoy og tinuod nga kabag-uhan. Ang tinuod dako kay papel ang simbahan sa kausaban sa kinabuhi sa tao. Sa imong kinabuhi ug sa akong kinabuhi pareho ra gyud ta. Nagikan ta sa kana bitaw sumala sa ato ang awit makalangit nga nahisalaag ako, gaksa ako, nahisalaag ako kaniadto, walay kapaingnan ang dalan nangit-ngitan, sagong mamo Ginoo nakit-an mo ako. Gibag-o mo, gipasaylo mo ako, gibag-o ta sa Ginoo. Og ang iyahang pamaagi sa pagbag-o sa tao, daghan nga mga pamaagi nga imong makit-an sa Biblia. Daghan nga mga instrumento nga gipakita sa Ginoo nga maoy gamiton para ang tao mabag-o, mausab. Kay ang tao nga dili mabag-o, dili magyud na makahalad og Dios. Pwede siyang makahalad, pero dili na dawaton sumala sa gipakita sa Biblia. Kay ang tanang tao nga nagtuo, pwede na siyang muhalad sa Ginoo. Pero dili tanang tao nga nagtuo dawaton sa Ginoo. Kay naa may mga tawo nagtuo, pero nagpuyo ra gyapon sa sala. Napoy mga tao nga nagtuo nga mingtalikod gyud na sa sala. So anang duha ka kahimtang sa tao, pwede nato na siyang tan-awon kung asa ta dapit na hisama. Sa tao ba nga nagtuo nga nagpabilin ra sa sala, nagkinabuhi ra nga malaway, nagkinabuhi ra garboso,
or sa tao nga nagtuo nga naningkamot sa pagkamapaubsanon, sa pagkamapailubon. Kay ang pagkamapaubsanon, ang pagkamapailubon, maunay bunga o ilhanan nga duna kay tinuod nga gugma, o ang tinuod nga gugma maunay o ilhanan nga duna kay tinuod nga balang espiritu. Og ang tao nga naay balang espiritu, siya ang giila sa Ginoo diha sa Biblia nga anak sa Ginoo. Ang anak sa Ginoo dili gyud na pasagdan sa Ginoo. So kaning ato ang kahimtang karon sa atong kinabuhi, samtang naapatas kalibutan, kumbaga ihanay tag dumala sa ato ang kaugalingon. Wala kana bitawng dili maayo nga ang atong kinabuhi ipadumala nato og lain. Ayaw gyud tuguti nga ang imong una, ang imong kasing-kasing gidumala naglaing tao. Kay dili gyud na pwedeng gamiton inig atubang na nimos Ginoo nga Ginoo, nagkasala ko kay tungod man ani nila. Sila may gadala-dala sa kunahuna. Sila may gatudlo sa akong kasing-kasing. Dili na dawaton sa Ginoo. Kita ragoy mga tubang, kumbaga ako ragoy mga tubang ngadto sa Ginoo sa akong mga sinultihan, sa akong mga binuhatan, sa tanan nga akong nahimo sa akong pagpuys kalibutan. Walay bisan unsa nga pwede na kong gamiton aron himuon na kong irason sa Dios. Kay kita og dayag sa Ginoo ang tanan. Sumuni nga ang atong hisgutan karon mga kaigsunan, kining usa ka pangutana nga pwede gyud kaayo nato ning tagaan og pagtagad. Matod pa nga unsaon nako pagpili og simbahan nga makatabang kanako sa tinuod nga kabag-uhan. Kani bitaw nga pangutana ha, nagpakita ni nga naasay mga gitawag og kalibog, og dunay mga hinungdan nganong niabot ngadto kaniya ang kalibog. Siguro ang hinungdan nganong niabot kaniya ang kalibog, kumbaga nganong moingon kong kalibog tungod kay mibati siya o nagpakita siya nga nalisdan siya og pagpili og simbahan. Lisod alang kaniya og pagpili og simbahan. Mangutana kuno ko mga kaigsunan, alang nimo, sayon ba ang pagpili og simbahan? Di mangutana kuno ko ninyo mga kaigsunan, kaninindot ni siya nga pangutana ha. Matos ako sa ato ang monitor para ako ang mabasa inyohang mga mensahe. Maayong gabi ni Cheryl Naro, Rose Datuon yo. Si Ricky Rakasa, maayong gabi ni mo diha Brad Ricky. Kugihan og salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi. Kugihan ni nga igsuon. Wala man ko kakita sa personal pero ako ang sa among communication akong nakita nga naa niya ang kadasig sa pag-atiman og simbahan. Malipay ko sa kinabuhi sa mga tao nga inana og kadasig. So mangutana ko mga kaigsunan ninyong tanan, kutubra sa mo response sa atong pangutana. Alang nimo, sayon ba ang pagpili og simbahan or lisod? Siguro moingon ka nga sayon kung wa pa ka makasuway sa mga nasuwayan sa uban. Unsa man di ay nasuwayan sa uban, inani ni. Daghang mga tao nga grabe kaayo nga migdaig sa ilang simbahan. Daghan kayo mga tao nga grabe nga midayeg sa ilang pastor. Pero pila ka tuig, wali gani kaabtan 6 year, 10 year, di na kaabtan og 10 years mga kaigsunan. Uy, ang ilahang gikan sa unang tuig ngadto sa ikaduhang tuig, katulong tuig nga perting dinaig sa ilang simbahan, sa ilahang organisasyon, sa ilang pastor, nalimot na sila tanan ato. Ang ilahang mga pagdaig nialisan og kasuko, kayugot og mga nailisan og kanang pagdaot. Murag kumbaga
na feel nila nga sila'y sakto ang ilahang gibiyaan nga simbahan or alagad sa Ginoo, mo'y dili sakto. Kung nakaagi ka ana mga kaigsunan, muingon gyud ko nga lisod ang pagpili og simbahan nga maoy makatabang aron ang tao mabago. Nganong kini nga nagpadala nato diring mensahe mga kaigsunan, sa akong nang gikaingon, sa akong samtang na malandong ko ani, nagpakita siya nga naay mga hinungdan nga iyaha nga nakuhaan og kana bitaw nga or gibasihan niya nganong nibati sa kalisod sa pagpili. Dunay mga hinungdan ba? Usa siguro nga mga hinungdan nga ako ang nakita no. Muingon ko nga tungod sa kadaghan na karon kayo nga simbahan. Perte na pagkadaghan ng simbahan, na ay mga dagkong simbahan, ay mga gagmayng simbahan, na apoy mga bag-o pa lang simbahan. Nya kanang mga simbahan na gikan mga kaigsunan sa nanglaing simbahan. Okay, padayon ta no. Kanang daghan na kayong simbahan. O niya, ang matag simbahan, puro gyud nga mubarog. Nga sila'y sakto. Puro gyud nga mubarog. O niya, inigbarog nila, sila'y sakto, ang uban dili pod sakto. O niya, mauni usa sa akong nakita nga hinungdan, nganong ang usa ka tawo nangutana, kung unsaon pagpili og simbahan nga makatabang aron siya mabago. Nagpakita siguro ni nga naay mga nasanatian ba nga kumbaga na biktima or na-scam. Sa dali nga istorya, murag na-scam ni siya. Muna nga nagpatambag taon nga usaon pagpili og simbahan nga makatabang kaniya aron siya mabago ug maandam sa pagbalik sa Ginoo. Ako nakita, tungod kay iyang nakita karong panahon na haskan daghanan ng mga simbahan. Daghan kayong mga organisasyon karon nga nanubo ng gawas. Mato dinhi ni Lugin Gonzaga, gikan sa yanang sa sala ako gikuha ni Hesus. Gikan sa akong pagkapukan giagak niya ako, kay maayo kaayo siya kanato. So giagak, gikuha. Kanang gikuha ta, o niya mubalik na pod og pakasala. Kuhaon na sad, balik na po pagkasala. Muna nga, unsa may sulti ni Ginoong Hesus, karon nga na ni surrender na ka, naghinulsol na ka, ayaw na pagpagkasala. Kung magpadayon pagka magpikinaboy sa sala, ang Biblia na musulti nga, dili ka anak sa Dios, anak ka sa Yawa. Kung katong mga anak sa Yawa, kung imong lantawon mo, angkon mapunto sila nga sakto. Maayong gabi ni Ma'am Iris, maayong gabi, maayong nga pakiguban, Ma'am Iris Cabrera. Hulat-hulat ko sa inyohang mga kuan, kanang inyohang mga response, kung alang ninyo, sayon ba ang pagpilig simbahan or lisod? Or ngano nga sayon, ngano pong lisod? Lisod mangitag simbahan nga matinud-anon pastor, kay kasagaran pod ako nakita nga nag-ingon nga born again kay palahubog man. Unya maayo kaayo mubuhat og storya. Makaingon ko ba Kristohanon man kaha? So salamat kay ni Gloria Donaire Fortuna. So usas atong mga igsuon ha, kini tinuod gyud ni nga iyaha nga nakita. Ngano mo ingon ko nga tinuod? Mismo ako nakakita. Dili man siguro parihong maurang tawhana o maurang karatulaha, pero ako mismo nakasaksi, nakasinati. Kana bitaw nakakita gyud nga daghan kayo maangkon nga born again Kristohanon sumusunod ni Jesus.
siya ray maluwas. Pero bisan gani sa bisyo, wala pa makalingkawas. Si Pastor John Rel Kitodlas matud pa ang pagpili og simbahan dili lang bahin sa tradisyon. Matud dinhi, kini nindot kayo ni. Kay taas. Og unsay duol sa imong lugar, salamat kayo ako ning tarungon pagbasa gyud. Salamat kayo Pastor John Rel nga ni paabot og mensahe diri sa ato nga panag-uban og live ta karon diha sa Shine FM 11.3 diha sa Alcantara, Cebu. Og ibin sa Badjan og dito sa Tanhay. Matud pa dinhi ni Pastor John Rel, ang pagpili og simbahan dili lang bahin sa tradisyon o unsay duol sa imong lugar. Kundili bahin gyud sa pagpangita sa tinuod nga kalig-on og paggiya sa imong espirituhanong kinabuhi. Aron makapili ka og simbahan nga makatabang sa imuha sa tinuod nga kabaguhan, pwede nimong huna-unaon kining mga giya, mga timailhan sa tinuod nga simbahan. Nindot no? Salamat kayo sa Ginoo. Una, Christ Center. Ang una nga mga ilhanan nga nagpakita nga tinuod nga simbahan, si Kristo ang sentro, dili ang karatula maoy gisentro. Dili ang doktrina o sa simbahan maoy gisentro. Kay kun ang simbahan mo'y masentro, kanang pwede siyang makigbatok, makigbangga sa laing simbahan. Pero kung si Kristo ang sentro, like ni Jesus Christ, si Jesus Christ nga kung imong tan-awon mianhi sa kalibutan, wala gyud siya mosulong sa mga simbahan. Wala gyud siya mo adto dito sa mga parisiyog sa disiyo nga oy kanang inyuhang mga pagtulon-an dili na mao. Gani sa dihang giluto si Jesus, mulikay si Jesus. Ug dili tanang mga pangutana gitagaan og pagtagad ni Jesus. Karon daghan kay mga relihiyon, mga kaigsunan nga dili na si Jesus ang sentro. Ang ilahang sentro ang ilan ng simbahan. Ang una, si Kristo ang sentro. Ang ilang pagtulunan o pagpamahayag nakatumbok nga si Jesus lamang ang makaluwas. Ato ang daygon ang Ginoo mga kaigsunan, no? Ato pagpakan ang Ginoo. Mao nay usas mga ilanan nga si Jesus ra gyud ang makaluwas. Diha sa Juan 14 bersikulo 6 og sa Buhat 4 bersikulo 12. Ang gawa mo ni siyang buhat. Dili sila magtudlo nga kinahanglan kang mosalig sa tao o sa ritual or gitawag mga seremonyas, organisasyon aron maluwas. Mao nay ginatudlo gyud sa tinuod nga simbahan nga wa tay laing saligan kundi si Jesus lamang. Naay gitawag sunod, gitawag siya og biblical teaching. Buti pasabot base sa Biblia ang mga gitudlo. Matud dinhi ang ilahang pagtudlo ug wali oyon sa tibuok kasulatan diha sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16 hangtod sa 17. Naa siguro'y pangutana mga kaigsunan nga ipaluap ani ako ra ning tagaan og pagtagad. Ipadayon ako pagbasa. Matud dinhi pausab sa kinabuhi or gitawag sa transformational ang mga tinuod nga pagtulunan og fellowship magdala og kabag-uhan sa imuhang pamatasan og desisyon gyud diha sa kasing-kasing, dili lang puro relihiyon, relihiyoso nga porma sa tradisyon. Accountability og discipleship na ay mga tao nga mutabang, mugiya ug mudasig nimo sa imong pagtuo. Dili lang ka mosimba kada Domingo, kundi makabot ka og tinuod nga pagtuon sa pagtubo. So kung ikaw Kristohanon ka, murag igo na nimo ang pagsimba, okay na, wala kay pagpaningkuha, pagpaningkamot sa pagkat-on sa tinuod nga mga mensahe sa Dios diha sa Biblia, dili na siya maoy angay natong batasanon. Ingon dinhi love and unity,
gugma og panaghiusa ang mga kaigsuonan mo tagad mo alagad dili lang tungod kay membro ka kun dili tungod kay gugma ni Kristo ang nagpadagan. Amo na nindot kaayo mga kaigsuonan usapon is na wagtang na sa mga kasimbahanan. Pag dili gani pareho og simbahan, dili na kaayo magtagad. Usas mga nawagtang biya sa simbahan or sa kinabuhi kinaiya sa tao kining pagtagad og tao. Kung lain gani og simbahan, lain gani ngalan, lain gani karatula, murag mausab ang tinagdan. Pero kauban gani, murag nindot kayo ang pagtagad. Pero kung kauban sa simbahan, doon na gani bikil kusog ay managad og lain pong simbahan. Klarohon lang nato na. Magpadungog-dungog dayon nga, batay kayo mong pastor dito. May nindot inyong pastor, kusog ay nindot kimuwali. May kayo mo tagad. Mato din murag maunan siguro. Salamat kayo, Pastor John Rel Kitodlas, no? Tata Bundok, matod pa maayong gabi, Pastor, ang tanaw ko, okay. Si Rods Yumi, ako nagpasalamat yun ko sa dako sa Ginoo nga nabalhin ko, Pastor, kay dako kayo ang kabaguhan sa akong kinabuhi nga nabalhin ko gikan ko sa Catholic Church. Kay nakakaton ko sa pagbasa sa Biblia og nangayo ko kanunay sa Ginoo nga giyahan ko kanunay nga makabuhat ko sa matarong og para makapahimuot sa atong Ginoo. Gihinay-hinay gyud nako pag-apply ang akong nakatunan sa pagbasa og Biblia gikan ni Rods Yumi. Salamat kay sa Ginoo to pagpakan ang Ginoo, no. Nindot gyud nga kanang nabalhin ka nga nakakita kas kabaguhan sibo gyud sa gisulat sa balang kasulatan. Dili lang sa kabaguhan mahitungod sa doktrina o sa gitawag tradisyon sa uban nga matawag natog gitawag nilag sakramen. Mayong gabi ni Sister Gingging, si Gregorio Kiring matod pa sayon mangita og simbahan basta si Hesus ang sentro. Og pagtulunan lang ni Hesus ang ginawali gikan sa Genesis kutob Revelation. Matod pa Trinitarian. No, salamat kayo ni Pastor Gregorio Kiring from Leyte. Salamat kayo, Pastor. Mayong gabi, Pastor, kumusta? Gikan ni Sister Gingging Simpron. Si Kalma lang tabay, matod pa, wow, salamat sa Ginoo, dalaygon ang Ginoo. Sa ako ang nabasa, pipila ka mga mensahe gikan sa itong mga kaigsuonan, ang uban, wala pa mampud ka hatod ang mga mensahe diri sa itong panag-uban, no? Pero sa ako ang nabasa mga kaigsuonan, labi na gyud sa usa ka tong igsuon nga gikan sa lipik ka simbahan o niya mibalhin siya o niya dito na dihang nabalhin siya na nagpasalamat siya sa Ginoo kay iyag yung nakitaan ang tinuod nga kabaguhan na sinatian gyud niya mismo ang kausaban sa iyang kinabuhi sa iyang pagbasag Biblia. So diha nato nadunggan mga kaigsoon, even gani sa mensahe usab sa iyang alagad Pastor John Rel nga ang dapat gyud buhaton ang pagbasag Biblia. Sa diha nga sentro gyud nato ang Ginoong Hesukristo. Mao ni pinaka-importante ang pagbasag Biblia. Pero naay mga follow-up siguro nga pangutana nga naumol sa inyong nauna o kaha sa ato karong panag-uban nganong daghan kayo mga nagbasag Biblia wala pod magkahiusa. Ang sampoy rason. Ang uban gani mga igsuon mubati nagkahadlok sa pagbasag Biblia kay daghan kaayong mga nagbasag Biblia nawagtang noon ang relasyon sa usa. Nga kaniadto perting ninduta ang kuyog, inigsimba, maghulatanay, magdinasigay. Sa diha nga ning sugod nagtuon og Biblia, nawagtang naman noon ang relasyon. Nakasugat mo inana nga sitwasyon. Sa una nga, pareho pa silang manimbahay, pareho pa sila nga musimba sa simbahan, perting nga naagyod ang ilahang pagtinabangay, paghinatagay. Sa panahon nga moadto sila laing lugar, mag-ilog sila kung kinsa ang kanila ang muplite.
Ako replite, ingon po usa, ako replite. Pero sa dihang nagbasa na silang Biblia, ug doon na gidalang simbahan, nawagtang na manoon ang relasyon. Ngano man, nakasuway mo ana, nakasugat mo ana, nga kahimtang sa tao. Ngano kaha? Si kalmado lang tabay, matod pasakto kaayo, ni nga minsay, salamat sa Ginoo. O, gikan ni kalmado lang ta. Wow, pastor, nindo ta kayo imuhang mensahe. Naay, ang gisintro manggod sa mensahe karon sumala sa mga gi-share dire sa to nga programa, nindot kaayo. Ang gipakita dinhi ang pagtuon gyud sa Biblia. Ang pagbasa sa Biblia, biblical teaching kumbaga based sa Biblia. Unya, gipabugatan dinhi mga kaigsunan nga dako kay kahimuan ang pagtuon sa Biblia pero dili pud nato ipadaplin ang gikabalak-an sa uban tungod kay duna sila'y mga nakit-an pod nga nagtuon sa Biblia na wagtang hinuon. Sa panahon nga lahi gani karatula, pastor ang usa, unya ang usa pod lahi pong karatula, labi nang adlaw mo'y lalisan. Sabado, Domingo maoy lalisan, haskang mawagtang yun ang respeto. Ya nga man, unsa man kunoy, kamo kuno, mangayo kuno ko sa inyohang mga panghuna-huna o sa inyohang mga panabot. Nganong daghan kay mga tao nga nagtuon hinuog Biblia, nawagtang naman noon ang respeto, nawagtang noon ang relasyon, mimpuli noon ang kaguol, kasubo, ang uban yan, naglagot ng gano'n uban. Munang ang uban mo ingon nga, pastor, hadlok mo kung basa ang Biblia, dili ingon nga, ning tuo ko nga makabuang ang Biblia. Hulat-hulaton ko na ako ni inyohang ubang mga mensahe o mga pangutana. Indot kay ni siya nga, hisgutan mga kaigsunan, kay ang pangutana mong ko diri, unsaon nako pagpili og simbahan nga makatabang kanako sa tinuod nga kabag-uhan. Unya do na may mga mensahe nga nagpakita nga gisintro gyud ang pagtuon sa Biblia. Mato dinhi, kay dunay follow-up si Pastor Junrel, no? Mga hinungdan nga nung wala magkahiusa bisag parehas nagbasag Biblia. Una, lahi og paghubad or interpretasyon. Ang uban mo basag Biblia pinaagi sa kaugalingon una imbis motugot nga ang Espiritu Santo magtudlo. Anay mga bersikulo walay pulong sa propesiya sa kasulatan nga gipasabot sa kaugalingong paghubad. Nya so ikaduha, nganong nagbasag Biblia wala magkahiusa, ikaduha pagdala sa tradisyon o kultura kana bitaw nagbasa kag Biblia unya nibasa ra ka para palig-on nimo ang imuhang tradisyon nga pagtuo, tradisyon nga kana bitang imuhang na matan nga pamaagi, ibasa kag mga mensahe sa Dios sa Biblia para imong palig-unon ang imuhang tradisyon. Daghang simbahan nga grupo magdugang lang sa ilang kaugalingong tradisyon o balaod nga wala sa Biblia. Sunod, pagka mapaytason og dili pagka mapailubon, ang uban dili anda mamati umudawat sa uban. Matod pa sa unang Korinto kapitulo 3, kay samtang adunay kasina panagbangi tali kaninyo dili ba kamo makalibutanon? Munay hinungdan nga nung na ay mga tao nga nagbasa hinuon sa Biblia wala noon magkahiusa. Sunod, ang kaaway, tungod na sa kaaway ni Satanas, o kaaway nga mao si Satanas. Si Satanas nagpugas og panagbangi. Ang yawa gusto nga magkabahin-bahin ang mga Kristiyanon aron mawala ang ilahang kusog og pagkamapadayonon. Munang wanjis-jis. Si Satanas miani aron pagguba, pagkawat, pagpatay, paglaglag. Pagtutok sa gamay nga kalainan imbes sa dakong kamaturan. Katurang mga gagmay nga mga hinungdan maruno igipadako. Munang wala gyapon magkahiusa bisan pareho nga nagbasag Biblia. Sunod diingon dinhi mo na ni
Roma 14:1, ayaw ninyo paghusgahi ang magtotoo nga lahig opinyon. Oh, sige, salamat ka ni Pastor John Rilky Tudlas. Okay. Usas ako ang samtang na malandong ko nini, ako ni siyang giutingkay pagayo ang mga hinungdan, no? Nganong naghang mga nagbasa og Biblia wala noon magkahiusa. Pero samtang na malandong gyud ko ani. Kasagaran dili madinawaton. Dili andam sa pagdawat yun. Munay usa gyud nga kasagaran nganong ang tao wala magkahiusa bisan kung nagbasa ng Biblia. Kadili mo dawat. Kay ang mensahe manggod sa Dios nga naa sa Biblia, mubadlong manggod. Muigo siya ba? Mubadlong siya, musaway siya. Unya do na manggoy mga tao nga dili mo dawat og pagbadlong. Dili mo dawat og kana bitawng pagsaway. Labi na kung bisyo na hisgutan. Labi na kung ang iha ng giganahan maoy hilabdan, maoy maigo sa mensahe ba, maoy maigo sa pulong sa Dios. Mao na nga kabantay mo pag ang tao dili madinawaton, dali kay na siya nga una masakitan, mahiubos, maluya, mawagtang ang iyang kadasig. Ang rason nga nung dili madinawaton, number 1, ang hinungdan doon na sa garbo. Pag ang tao doon ay garbo, dili og dili gyud na palupig. Dili na siya mo down. Gusto gyud na siya nga kanang mailhan nga siya mo'y pinakamaayo. Siya mo'y pinakasakto. Siya mo'y pinaka-bright. Mao na nga makigtigi na kung mahimo, dili na lang yung tulgan ang unsa may gilalisan. Pero ang tao nga tinuod nga madinawaton, mga tao na nga gihiklin ang garbo. Gihiklin o gibiyaan ang kinaiyang garboso. Si Haring Solomon, doon na say mga panambagon diha siyang sulat or mga kanabitang pagsugilon o pagtambag nga matud pa diha sa panultihon man siguro na 8-9. I hope lang dili lang ko nasayop o wala lang ko malimot sa 8-9. Ako lang tan-aw na 8-9 panultihon. Og dili ni 8-9, 9-8. Kay dili man 9. Kani panultihon 9-8. Ayaw badlong nga ang taong garboso kay kasaliagan ka lang niya. Apan kon imong badlongon ang maalamon, tahuron ka niya. Diri sa Kristohanon nga kana bitawng kinabuhi, giklaro gyud sa atong Ginoong Hesukristo nga dunay duha ka kinaiya. Ang hutong sa Kristohanon. Kristohanon na ha, pero duna pag gyud duha ka klaseng kinaiya. Kristohanon nga dili andam, Kristohanon sad nga kanunay nangandam. Kanunay siya nga ready. Unya sa kasing-kasing pud sa tao, kung imo sang tan-awon nga gipakita ni Jesus Christ nga kanang gitawag sambingay sa kinaiya o kahimtang sa kasing-kasing sa tao, wala pod niya tagui ang kondisyon sa matag kasing-kasing sa tao. Dunay upat ka klaseng kasing-kasing nga gipakita ni Ginoong Hesus diha sa Mateo kapitulo 13. Nga dunay kasing-kasing nga dalanon, doon na po'y kasing-kasing nga batuon,
naayuta pero mabawrag yuta. Naapoy kasing-kasing nga sagbuton. Naayuta pero naay mga sagbot. Doon na po'y kasing-kasing nga tabunok nga yuta, hinlo nga yuta, og nindot nga pugsan, og sa dihang mapugsan, doon na gyoy bunga. Unya, gidiskas pag-ayo sa atong Ginoong Kristo, mahitungod sa matag klase nga kasing-kasing, nga iyang gipakita mahitungod sa klase nga yuta. Ang kasing-kasing nga daw sama sa kasing-kasing nga dalanon, maog katong mga tao nga nakadungog sa pulong sa Ginoo, apan sa diha nga nakadungog sila, mitugpa ang usa ka uwak nga mao si Satanas, mintuhak sa mensahe. Kumbaga, giilisan dayon ang mensahe. Dunay mga taong makadungog sa pulong na unta sa Ginoo, apan muadto dayon sa mga barkada, mailisan dayon ang istorya. Imbis pulong sa Ginoo mo ay iyahang mahinumduman, ang pulong na nuos kalibutan, mao'y iyahang maganahan. Ang kasing-kasing nga sama sa batuon nga yuta, nindot kaayo unta nga gipakita ni Ginoong Hesus, kay madinawaton na unta sila sa pulong sa Ginoo, niya gawas pa niya na malipayon pag sila, nga midawat na bless sila kumbaga. Pero sa diha nga naanay mga pagsulay, dali dayon sila nga mibiya. Unya katong mga kasing-kasing nga daw sama sa yuta nga sagbuton, mautong mga kasing-kasing nga mingtuon na ni Jesus Christ. Pero doon na ray gugma sa salapi. Doon na ray gugmas mga butang sa kalibutan. Maunang wala ka padayon o wala ka lahutay. Pero ang kasing-kasing nga daw sama sa tabunok ng yuta, mao katong mga tao nga mingdawat sa mga minsay sa Dios, nga bisan sa nagkalinlain nga mga paglutos o mga pagsulay, mipadayon sila. Unya, diha sa pagpadayon, kung imong tan-awon sad, katong mga tao nga nagpadayon, mautoy gi-discuss ni Jesus Christ diha sa Mateo 25. Ang nagpadayon, nabahin pagyud sa duha. Pareho silang na ay pulong sa Dios. Pareho silang na ay lana, na ay balang espiritu. Pero ang usa ka bahin, ang usa ka klase nga Kristohanon, ang balaang espiritu, kung imong lantawon kanunay na subo. Wala sila makapangandam, matud pa sa gipakita ni Ginoong Kristo, Kristohanon nga natulog. Kristohanon nga wala makapangandam nga niabot na day ang pagmamanonon. Wala sila magtukaw. Pero kaning usa ka sa lain nga klase nga Kristohanon, nagtukaw sila. Nangandam sila. Kanunay silang nangandam nga naa sila igdudugang nga lana sa ilang suga. Naan nila ang kadasig bisan kung naay mga pagsulay. Naan nila ang kanabitang kaisog sa pagpadayon sa pagpangalagad. Bisan kung naay mga kalisdanan. Bisan kung dunay mga hulga ang ilang pagpangalagad sa Ginoo. Kanabe gyud mga masinatian nato nga kisamay nakasinati nga gihulga ka nga sige, kung mubalhin nga ikaw og kanang laig tinuhan, di na ti ka suportahan, di na ti ka paeskwelahon, labi na gyud tong mga working student, labi na tong mga naay gitrabahuan unya katong naay mga gisuportahan, mubalhin gani kag lahi nga tinuhan, ako gyud nang ihunong ang akong allowance. Nay mga hulga ngay nana. Sige, padayon lang gyud ka para maluwas ang imuhang allowance. Pero ang tao nga dili magtan-aw sa mga butang sa kalibutan, pilion gyud ang pagpadayon sa pagkinabuhi sa balang kasulatan,
Mao to sila ang nagpadayon sa pagpangandam. So diha sa istorya sa Biblia, mga sambingan gipakita ni Ginoong Hesus, dili dapat nato na si kalimtan. Bisan asa ta nga grupo, bisan asa ta nga simbahan, dapat sa atong nahunag kasing-kasing ang kana bitawng maoy nagbalik-balik nga giatiman, gitagad sa atong nahuna sa atong kasing-kasing. Nindot kaayo pulong yun unta sa Ginoo. Nganong moing kong unta kay dili tanan inana ang imong makit-an sa kinabuhi sa Kristohanon. Daghan nga mga tao nga moangkong Kristohanon apan igo lang sa pagsimba, walay interes sa pagkat-on. Daghan nga mga Kristohanon nga muangkon nga Kristohanon, mubarog nga sila sumusunod ni Jesus Christ, pero wala gani bersikulo bisag usa. Pastor, no need na ng bersikulo, importante na ako'y Ginoo. Unsa may giingon ni Ginoong Hesus? Ang tinuod nga nagtuon nako, nagbuhat sa akong mga buhat. Ang tinuod nga akong tinun-an, nagbuhat sa akong mga pagtulunan. Dili maayo nga Kristohanon ta nga wa tay kalibutan. Ang gipakita sa atong Ginoong Hesukristo kung Kristohanon ka, dapat doon na kay nasayran. Doon na kay nakatunan. Munang dili gyud dapat maluya ang tao nga mubasa gyud sa balaang kasulatan. Usas mga nakapaluya mga kaigsunan mao ni. Gitan-aw nila ang resulta sa kinabuhi sa mga tao nga grabe nga nibasa pong Biblia. Kay mao lagi na damor silang nibasa ang Biblia na wag tang hinuon ang relasyon. Ngano man? Nganong nawagtang man ang relasyon? Kay nani man matod pa sa ato ang Ginoong Hesus nga moabot ang panahon, ibin sa mga apostolis, sugilanon sa mga apostolis, miingon nga, matingala lang mo nga ang mga tao malain na ninyo. Kay dili naman mo makiguhugoy nila. Maglagot o magdumot sila kay dili naman kamo makiguhugoy nila. Dumtan mo sa kalibutan ang giingon diha sa Biblia. Lutuson, bugal-bugalan, butang-butangan. Sa diha nga sundon ang balaang kasulatan. Munay mga hinungdan o rason nganong magubak gyud ang relasyon. Dili tungod kay gibarugan ang doktrina, dili lang kay gidapigan ang doktrina sa simbahan mga kaigsunan, kundi dunay mga tao nga gipakita sa Biblia nga seryoso kay silang nagsunod sa Biblia. Timan ini, pag tinuod jud ka nga nagsunod sa pulong sa Dios ug imo gyud ning ikinabuhi bitaw, imo gyud ang masinatian. Nga dunay mga taong mubulak nimo, dunay mga taong malain nimo, dunay mga tao nga mulutos nimo, dunay mga tao posibilidad imong mga anak. Pwede sad imong mga igsuon, pwede imong mga ginikanan, pwede ang imong mga pamilya. So dili gyud na siya kana bitawng, dili gyud na siya mapakyas. Masinatian gyud na sa tao nga seryoso og tinuod nga nagkinabuhi sa pulong sa Dios. Mao na hinungdan o rason nganong naguba ang relasyon. Nganong nawagtang ang pagtinabangay, nganong nawagtang ang kanabitang ang pagkasuod. Normal gina siya. Ang dili normal kung moingon tang nagkinabuhi kang tinuod sa Biblia, unya
higala nimo ang beer house, higala nimo ang sabungan, higala nimo ng mga kahilayan, munay dili na normal. Munang kitang mga Kristohanon, mga kaigsunan o magtotoo, dapat nabutang na sa atong nauna, nabutang na sa atong kasing-kasing. Kumbaga, midawat na gyud ta nga maunay masinatian. Maunay atong maagian. Lisod mapud kayo nga Kristohanon ka. Unya makiguhugoy ka sa mga Kristohanon ang nagbisyo ra. Muna nga, na kanang pangutana nga, muingon nga, nganong nagbasa kong Biblia, Pastor, nagkadyutay naman huon ang akong higala, nagkawagtang naman noon ang akong kaila, mura man noon ko og kanang hapit na mag-inusara. Munang ikabalakan bitaw noon sa uban, nganong dili sila ganahan mubasag Biblia. Kang tinuod mga kaigsunan, kung imo lang taon, kami nga mga pastor nga nagdalag simbahan, makadiscern yun mi, kung kinsa ang mga tao nga naagyoy gugmas pagbasag Biblia. Kaya ang tao nga naay kadasig sa pagbasag Biblia, ganahan na kay nang magpagamit sa buluhaton sa simbahan. Maibog na sila kumbaga sa mga buluhaton o kalahiyukan sa simbahan. Pero katong wala gyud basabasag Biblia mga kaigsunan, makulbaan na maghisgot na gay paambitay bersikulo. Pakuyawan na kung patestimonihon, pasultihon, pasyeron, makulbaan na. Kanang maghuot na ng dughan niya, magpanglingi na sa pultahas simbahan. Naadayoy mga kanang mga murag pagmahay nga nganong ni simba kung kuka sakto magyud unta to ding di ko mo simba kay pasultihon yun din dako. Pero kung nagbasa kag Biblia, seryoso kang nagbasag Biblia, naa kay kadasi gani mohangyo pagka nga, Pastor, ako'y testimony sulod Domingo. Pastor, ako mo'y kuan opening prayer, Pastor. Mo na'y mga tao nga love na niya ang pagbasag Biblia. So daghan kayong mga hinungdan mga kaigsunan, nganong damor kang magbasag Biblia, mawagtang ang imong mga amigo, mawagtang ang mga kaila, magkahinay og murag magkalayo ka sa ubang mga tao. Normal na siya. Dili ka dapat makalitan, dili ka dapat kana bitaw nga mag-uol. Kay gipakita gyud sa Biblia nga ang kalibutan mismo gani malain na nimo. Magdumot na nimo. Muna nga kung ikaw ginikanan anak baka karon nga misugod sa pagkat-on ug pagtuon sa pagsunod sa atong Ginoong Hesukristo, ayaw mo ka tingala kung ang inyong pamilya nalain ninyo. Na nilubad ang tinagdan, na usab ang kanang pagtagad, moabot gani ang panahon nga magkawagtang ug magkahanap ang suporta. Normal na siya. Nganong kinahanglan man pud tang makasinati kay sa panahon nga ato nang masinatian mubati biya ta nagkalisod. Mubati ta anag kanang dili maayo nga pagbati, mag-uulta, lisod na kaayo ang pag-smile,
Siyempre, makita na nimo nga malayo nimo ang imong mga mahal sa kinabuhi. Kumbaga, naanay gap. Normal gyud na siya. Dili na siya nimo malikayan kung tinuod ka nga nagbasa og nagkinabuhi sa Biblia. Matud pa ni Joina kulang pon si maod jud di ay daghan na dili na mupansin. Unya inani ni siya. Damor nga dili lang kay dili kapansinon makadungog pag yung kagbating istorya nga ikaw mo'y mabati, sila mo'y maayo. Normal na siya. Muna giingon ni Jesus nga nas Mateo 5:11 hangtod sa 12, butang-butangan ka. Pasanginlan ka. Kumbaga himuon ka istorya. So ato ta sa pangutana mga kaigsoon no? Nga ato ang gihisgutan din unsaon nako pagpili og simbahan nga makatabang kanako sa tinuod nga kabaguhan. Dunay bersikulo nga gihatag o gibilin diha sa Biblia nga angay natong buhaton. Angay nato nga kana bitawng diha ta manukad sa paghisgot ni ining pangutana mahitungod kung unsaon pagpili og simbahan. Muni ato arong hisgutan mga kaigsunan kung unsaon pagpili og simbahan. Ako sani nga tagaan og pagtagad kaning awit nga lahutay lang. Lahutay lang. Ako sani nga tagaan og pagtagad mga kaigsunan unya mo padayon rata. Samanto nga awit nga lahutay lang. Dili ba may kinutuban man ang tanan? Kalisdanan, kasakitan, doon na may utlanan. Busa ayaw kaloya, kay mayong mapa. Angay ka lang mo lahutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Ako rin yung tiwason mga kiksuunan o patukar no. Kinilagi nga subaw-subaw. Mausapunis makadisturbo. Pero padayon lang yun no? Padayon rata mga kiksuunan. Unya ako ra yung gidasig matagusa nga inyo rang i-share ang ato ang programang pulong mong kinabuhi ko. Dunay usa ka bersikulo nga diin ko gidala sa Ginoo sa ako ang pagpamalandong ni ining maong pangutana. Unsaon nako pagpili og simbahan nga makatabang kanako sa tinuod nga kabaguhan. Unsaon? Sa ko nang gikaingon mga kigsunan, daghan kayo mga tao nga grabe kaayo silang midayeg sa ilang simbahan, sa ilang pastor, sa ilahang grupo, pero wala mo lungtad og napo katuig. Ang ilahang pagdaig na ilisan og kasuko. Ang ilahang pagdaig na ilisan og pagdumot. Mga negatibo. But ipasabot dili gyud sayon. Ang pagpili og simbahan para magdala nato sa kabaguhan. So unsaon man ako, unsa may akong buhaton mo ni ang ako ang gipangita kining iyang pangutana, unsaon nako pagpili og simbahan nga makatabang kanako sa tinuod nga kabaguhan. Samtang namalandong ko niini mga kigsunan, gidala ko sa usa ka bersikulo nga mubo ra pud kaig bersikulo.
Ablihin ninyo ang inyong Biblia o niya basaha diha sa unang Tesalonika, Kapitulo 5. Ang gihisgutan dinhi mga kaigsunan ni Apostol Pablo mahitungod ni sa katapusang matngon o pangumusta. Ablihin yung Biblia diha sa unang Tesalonika, Kapitulo 5, o niya diretso ta sa versikulo 21. Mubo ra ka ini nga bersikulo. Sutaan ninyo ang tanan, ampingi ang maayo. O ni atong isumpay ang 22, ug isalikway ang dautan. Kanang pulong sutaa mga kaigsunan, dili na siya dapat kausalang, nimo na buhaton, dili dapat mga kaigsunan nga kumbaga imo lang ibase sa imong nakita karon. Kinahanglan mga kaigsunan kining pulong sutaan naghisgot ni sa kana bitawng panahon. Nagkinahanglan ni og panahon sa pag-utingkay, sa pagkat-on, kay dili manggod ka makatugkad og makasuta sa usa ka simbahan or organisasyon kung wala kay nakatunan diha sa balaang kasulatan. Kumbaga, nisimba ka, unsa ang kapitulo. Naa sa Kapitulo 5, unang Tesalonika, Kapitulo 5, versikulo 21, nya ato rang gisumpay ang 22. Ingon din nga, sutaa ninyo ang tanan, ampingi ang maayo, ug isalikway ang dautan. Unya, nagsunod ni sa versikulo nga, 19 ug 20, ayaw ninyo santa ang Espiritu Santo, ayaw ninyo tamaya ang mga mensahe gikan sa Dios. Unya, ingon dayon ang mensahe nga sutaan ninyo ang tanan. Mao ni trabaho gyud sa matag magtotoo, dapat ato ng responsibilidad. Kana di ang pagsuta o pagsusi, importante kaayo ni mga kaigsunan sa matag Kristohanon. Unya, diha sa pagsuta mga kaigsunan, magsugod ni sa atong kaugalingon sa pagpangutana kung doon na ba tayo nakatunan mahitungod sa kaluwasan? Naa ba tayo nasabtan mahitungod sa gitanyag nga kaluwasan sa atong Ginoo? Ato na bagyong ni natugkad. So magsugod na gyud sa ato ang kaugalingon nga kinahanglan gyud ang matag Kristohanon bitaw mga kaigsunan nga mangutana gyud sa kaugalingon kung patulunan ba sa Dios ang akong nakatunan, mga mensahe ba sa Dios o mensahe sa kaluwasan ang akong nasabtan, para mauni imo hasad nga iutingkay sa matag simbahan nga diin ka dadon aron unta katudluan. Importante na siya mga kaigsunan, kanang pulong pagsuta, dili manggug ka makasuta anak kung wa kay nakatunan. Munang kung imong tan-awon mga kaigsunan, kana bitawng pulong Kristohanon, pulong born again, dili na nimo matugkad sa usa lang ka bulan, sa usa lang ka tuig. Matugkad nimo na nga nausab na ka, na born again na ka sa panahon nga makaagi na kag dako nga kalisdanan. Dagko nga mga pagsulay sa imong pagpangalagad. Kay daghan kayo mga Kristohanon nga muingon nga born again ko,
Malipayon nga mulitok nga yes, Kristohan ko, born again ko. Kay na pa mas kalipay. Wala pa may mga pagsulay. How about kung naanay mga pagsulay? Mabikil na ang gitipig-tipigan nga pagbati. Maigo na ang garbo. Maigo na ang binuhatan nga dili mao. Dili sayon mga kaigsunan kanang gitawag born again bitaw. Nga mutuok ka, maluwas dahin ka. Mudawat ka, luwas na ka. Matot pa din walay simbahan nga makata bag-o nimo kun dili si Jesus ragyod. Actually, ang simbahan doon na say papel sa kabag-uhan sa tao. Ang simbahan mahimong walay papel kung dili si Jesus ang gitudlo. Pero kung ang simbahan ang gitudlo sa simbahan, si Jesus ang gitudlo. Ang mga pulong ni Jesus, ang mga mensahe ni Jesus, maoy gipakaon sa mga tao, maoy gitudlo sa mga tao, dunay kapuslanan kanang maong simbahan. Pero kung ang simbahan wala magtudlo sa mga mensahe ni Jesus, di yun na makadawat o kabaguhan ang mga tao nga gitudloan ni anang maong simbahan. So munang mga simbahan nga dili makabago. Munay mga simbahan nga walay papel sa gitawag kumbaga dili magamit sa mensahe sa Dios aron ang tao mabago. Kay daghang mga simbahan nga ang mga tao wala gani mausab ang ilang una-una. Kay ang kabaguhan mangkod mga kaigsunan, daghang mga tao nga nagwali ang Ginoo, ang Dios ra gyoy makabag-o. Walay lain makausab sa tao, ang Dios lang. Sa to pa kung naay mga taong wala mabag-o, murag ang problema nas Ginoo. Dili sa simbahan. Kung inana ang kahimtang mga kaigsunan sa maong mensahe. So inani ni siya. Ang gipakita sa Biblia mao ni sa Roma Kapitulo 12 versikulo 2, ipabag-o, ayaw kamo pagpahiuyon sa pamatasan ining panahon na. Ato ng matag kondisyon, ato ng matag desisyon. Kinahanglan doon na tay baruganan nga dili gyud ta muuyon sa unsa may kalihukan sa kalibutan. Unya sunod ipabag-o hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon. Sumuduol ta sa Dios. Ang pamaagi sa Dios mao ni pinaagi sa pagbag-o sa inyong panghuna-huna. Diha sa pagbag-o sa atong panghuna-huna, dako kayog makatabang ang simbahan. Kung ang mga tao nga nagsimba diha, nakadungog og nakakita sila sa kalihukan sa simbahan, maunay magdala nila sa kausaban nila sa una-una. Pero kung ang giwali sa simbahan, puro na lang pagpangumpara sa uban, puro na lang pagpangangkon nga sila'y sakto, ang hunahuna po sa mga tao, sila na rin po'y sakto. Makiglalis po na sa ubang mga tao. Mauna nga, pati huna-huna, wag yapon mabago. I hope sa ako ang diskusyon karon, abli nyo una-una. Timan dako kayog papel ang simbahan sa kabaguhan sa tao. Kung ang simbahan ang nagwali diha, ang nagtudlo diha, minsay sa Dios ang gitudlo, pagtulunan ni Jesus Christ ang gipakaon sa mga tao, ang gipadungog sa mga tao, igsuon ko sa Ginoo, sultihan ta mo. Mabag-o gyud ang una-una sa tao.
Pero kung ang wali diha, sige ra pong pangumpara, na may mga wali nga kamiray maluwas, kanirang simbahan na mo'y sakto, katong naa sa gawas sa simbahan, wag ito'y kaluwasan. Adigin mabago ang una. Muna nga, ingon din mga kaigsunan, sutaan ninyo ang tanan og ampingi ang maayo. Wala man ni makitaan sa di man nato ni makitaan sa ubang mga tao. Dili man ang mga maayo ang ilang giampingan. Ang mga bati man mo igiampingan, kabantay mo na ay mga Kristohanon nga minggawa sa laing simbahan, ang bati mo igipanugilon. Ang bati maoy nagpuyo sa kasing-kasing, ang bati maoy nagpuyo sa huna-huna. Ari ko diri kay monang nagama bitaw ko og istorya nga ako ra po'y gakulo istorya. Nga nihon ari ko nimo pastor kay kuan may kang muwali dito, bati kayo ang pastor, di ka bulo muwali. Puro bati ba ang itipigan? Ang highlights, ang napadako, mga bati. Muna niingon din nga, ampingin ninyo ang maayo. Dali ra ba kayo malimtan ning maayo? Kung doon na kay bati nga makitaan. Kabantay mo mga kaigsunan kung makakita mo og tila nga perting puti kanang tila ba puro puti. Makakita ra kag gamay kay mansa. Murag kanang mangita bitaw kag tila mga kaigsunan nga imong paliton. Nya inig lantaw ni mustila uy naa may mansa. Bisag gamay ra. Murag mabugnaw dayon ka. Dali kay makitaan ang dautan o ang bati kaysa maayo. Kasagaran ra ba nga makakita sa bati katura pong bating kasing-kasing? Pero katong mga maayo kasing-kasing, nindot og kasing-kasing, mautoy kasagaran nga makakita og maayong butang. Maayong kinaiya. Muna nga, unsa may angay buhaton, unsa may kinahanglan gyud nga angay natong buhaton sa pagpili og simbahan. Aron makapili kay mao ni ato ang gisgutan unsaon nako pagpili og simbahan. Nga magdala ka nako tinuod nga kabaguhan. Una sa tanan, sa atong pagkakristohanon dili maayo nga di ka mobasag Biblia. How about anang di ka gud kabalong mobasa? How about anang pastor ng mga buta? Kung dili gani kabasa, kay di kakita, naamang kay mga anak o kaila nga makakita. Naamang kay mga kaila dihas inyong dapit sa inyong simbahan nga makabasa. Mo'y pabasa. Ug maunay tuohi, kanang iyang gibasa. Dili nang iyang gisugilon. Ayaw tuuhi ng iyang gisugilon. Kanang iyang gibasa. Unsa man ang mensahe aning bersikulo ha brad, ibasa lang og kubrad kay di ko kita. Mao nay tuuhi. Ayaw tuuhi tong mga diskusyon nga ni gawas nas gibasa. Kay opinion na to niya. Iya na tong panabot, dili na to makatabang nimo. Muna nga kinahanglan gyud ang tao bitaw mga kaigsunan, na agyoy kadasig gyud unta nga mubasag Biblia. Magkat-on sa Biblia. Kay kung naasay nakatunan, makasuta naman siya, makasukod na siya kumbaga, makatugkad na siya base bakini sa Biblia. Or opinion lang bakini sa tao. Dili man kagod ka balo kon opinion lang ba sa tao kung dili ka tigbasag Biblia.
Kung Kristohanon lang ka mga kaigsunan, nga igo lang kang mudaig sa imong pastor, igo lang kang mudaig sa imong simbahan, wa kay basa-basag Biblia, sultihan ti ka sa panahon nga duna kay pagsulay, nga ang instrumento ang imong pastor, ang instrumento imong simbahan, talikdan yun nimo ng imong katungdanan. O nang iyong mamutos yun ka, ana. Niya mo ato na kalaing simbahan, bati mo imong isugilon, malimta na nimo nga gitabangan day kapag ayo ato. Unya ang pangutana, inig atubang unya nimos Ginoo. Makaingon pa ba kaha kang ikaw mo'y sakto? Ikaw mo'y maayo? Katong mga taong nagsakripisyo nimo, gagitudluan ka, giaga ka pag-ayo. Mao bitaw tong ang akong istorya dito sa usa ka content mga kaigsunan nga balik dito sa imong pastor. Nya pagtuon yung Biblia. Unsay akong buhaton aron masusin ako makapili gyud kog simbahan nga makatabang nako. Kanang simbahan nga nagtudlo sa mensahe sa Biblia. Munay giingon nga sa alagad sa Ginoo nga si Jesus Christ mo sentro. Kay ang kinatibuk-ang mensahe sa Biblia mga kaigsunan, gisentro na sa mensahe o pagtulunan ni Jesus Christ. Mao na nga, ikaw ug ako, kinahanglan yun mo basag yung kag Biblia. Kung di man gay kakabasa, ala pabasahan ang kabalong mo basa dihag Biblia. Unya paminaw. Timan dili mabuhi ang tao sa panlamang, kung dili sa matagpulong nga magagula gikan sa baba sa Dios. Og ang tanan nga mga pulong nga gagula sa baba sa Dios gisulat gyud na sa Biblia. Katura pong mga pulong kay basig mo ingon mo nga tanan gyud di ay pastor. Kato mga pulong nga mao'y atong gikinahanglan. Kay kung isulat ang tanan dili na maigo sa Biblia. Munang dunay mga tinago ang Dios sumala sa Deuteronomio kapitulo 29:29 nga wala ipadayag. Katong gipadayag, mao'y atong gikinahanglan. Maunay makatabang nato. So una sa tanan mga kaigsunan, aron makapili ka og simbahan nga makatabang nimo nga kanang maghatod nimo og kabaguhan, una sa tanan nga imong buhaton pagtuog Biblia. Kay kung moingon ta nga dili ta magtuog Biblia, importante si Jesus Christ mo'y sentro. Saan mo pagkasiguro nga si Jesus mo'y sentro? Basik sa pagsugod lang na si Jesus sentro. Unya nahimo na noong tao si Jesus, dili na nahimong Dios. Kabanday mo nga naay mga teaching nga inana nga kanang interviewon ka, kung Kristohanon ka, magsugod po na sila diskusyon nga mura po sila Kristohanon. Amo yung puka nga kan kay si Jesus mo'y sentro. Inani ni siya. Akong tambag mo ni. Sa pagpili ng tong simbahan, number 1 nimong buhaton, magbasag yung kag Biblia. Nigbasa nimong Biblia, magampo kas Ginoo. Pangayua sa balang espiritu nga makuha nimo ang iyang mensahe. Masabtan nimo kumbaga. Ang balang espiritu mamuhat na kung magbasa kag Biblia nga naagyoy mga pagampo. Lord, tabangi ko samtang magbasa kog Biblia. Panalipdik ko samtang magtuon ko sa imong mensahe. Ya, pila ra man pod ka oras ka magtuon sa usa ka tuig? Pila ra ka oras? Sa usa ka bulan, pila ra pod ka oras? Sa usa ka bulan, pastor, kanang makabasa ko
Biblia madomingo raman kay busy lagi sa trabaho pastor. Unya mauragyoy ako agyong kuan. Panahon nga makabasa kog Biblia. Kabalo ba mo kung inana ang kahimtang sa Kristohanon dili na interesado. Sultihan ta mo, ang interesado nga tao dili na murason, dili niya irason ang kabisi. Nganong di siya mo basag Biblia. Nganong wa siya kabasag Biblia. Ang interesado nga tao mas irason nimo niya nga nabisi sa basag Biblia. Mangutana kuno ko. Sa inyong pagkakristohanon, tinuod ba mong interesado? Kaya kung dili mo tinuod nga interesado, kamo raman po'y muani, anak. Kamo ragyoy muani, tanan, anak. Never kang makapanumangil libisan ginsa. Kung mahimo man nimong makapanumangil pero dili na unuran sa Dios. Unang diri sa atong programa mga kaigsonan, gidasig ta sa Ginoo. Aron kining gisulat ni Apostol Pablo diha sa unang Tesalonica kapitulo 5 versikulo 21 mao ni ato ning trabahoon. Sutaan ninyo ang tanan, ampingi ang maayo. Dili ka makasuta kung wa kay tonto og Biblia. Dili ka makatugkad ni makaila kung wa gyud kay basabasag Biblia. Kristohanon ka, igo ra kang nidawat sa teaching sa pastor, igo ra kang midawat nya bless dayon ka, wa gani kay basabase ni pagtuki sa Biblia. Dali ra kang mailad. Unya, kung mabikil na ka sa pastor, mabikil na ka sa magwawali, dili na maayo ang imong tipigan, dautan na ang imong tipigan, sultihan ti ka sa gisulti ni Jesus, sultihan ta mo sa gisulti ni Jesus, pahinumdum lang, ang tao nga sakit og kasing-kasing, daot og kasing-kasing, magsulti nagdaot nga mga mensahe. Muna nga, mailhan nimo ang tao nga guba og dili na maayo kasing-kasing. Dautan ng kasing-kasing. Kay dili na nakatipig og mga maayong butang. Dili na nakaamping og mga maayong mga mensahe. Una sa tanan, kung Kristohanon ka nga, interesado gyud kang misunod o gibarugan nimo ang imong pakigsaan nga I have decided to follow Jesus. Ayaw ang pulong patrabaho Dapat ang buhat mao'y patrabahoon nimo. Kanang buhaton gyud nimo ba? Dili kay imurang pulong mo'y pabuhaton. Dapat ang ato ang binuhatan mao'y ato ang pasultihon. Na Kristohanon ta. Nga born again yun ta. So sa akong buhaton, Pastor Gideon, aron makapili kog tinuod nga simbahan. Pagtuog Biblia. Kaya di man ko kakaila sa simbahan nga, Christ Center ba ng simbahan na, kung wa kay basa-basag Biblia. Igo ra kang mudawat sa mga nagwali diha. Igo ra kang moingon na bless you ko pastor gikan gyud sa Biblia. Nya wa kay basa-basag Biblia. Bisan ako karon nga nagwali ko karon diri. Igo ra mo naminaw, naghinuktok ra mo diha. Moingon ra mo nga sakto gyud, sakto. O mo'y basa-basag Biblia, personal nga pagbasa-basag Biblia. Ultihan na mo mga kaigsunan. Way may tabo sa inyong kinabuhi. Kaya ang pamaagi sa Biblia o pamaagi sa Dios. Kung gusto kang muuswag sa imong pagpangalagad sa Ginoo, ayaw kalimti ang Biblia.
Nganong naay mga Kristohanon nga nindot naman ta kaayo tong mga testimony. Pero nganong karon grabe naman noon kabati ang mga testimony. Puro raman mga dautan ang gipang-post diha sa social media. Kumbaga, dili na padungog-dungog na gani. Marang-arang patong padungog-dungog. Klaro na gyud kaayo. Dautan ng kasing-kasing. Ngano man, wala lagi basab, wa gyud magbasag Biblia. Nganong makaingon ko inana mga kaigsunan, kay na akong kinabuhi ganito. Musipit tuod kog Biblia pero wala na ako basaha. Magdala man tuod kog Biblia di simbahan pero dili kayo ko mubasag Biblia. Pero sa dihang nakasinati ko og dako kay problema, nakawali kog prisuhan. Dito nagsugod ang akong kinabuhi nga magpuy-an yun ako ang pagbasag Biblia. Og ako nakasaksihan nga sa akong kinabuhi, daghan kaayong nausab. Daghan kaayong nahitabo. Kanang mga maayong nahitabo. Sa dihang tinuod nga nagbasag Biblia. Unang doon ako'y kadasig o doon ako'y kaisok sa pagdasig kaninyo. Aron makapili mong insakto gyud nga simbahan. Ayaw mo daig-daig og tao? Ayaw mo daig-daig og kanang mga organisasyon diha unya dauton ra pud ay. Sa dihang mabikil na ang inyong tawhanong kinaiya. Kay daghan na kay nang nahitabo. Munang sa ako ang kinabuhi mga kaigsunan gidasig ko sa Ginoo sa pagdasig kaninyo nga ang pamaagi aron makapili kag insakto nga simbahan nga magdala nimo sa tinud nga kabag-uhan diha sa mensahe ni Jesus Christ. Number 1 nga imong buhaton, pagbasa og pagtuon og Biblia para muuswag ka. Sa Josue, Kapitulo 1, versikulo 8, hantod sa 9. Ayaw kalimti ang basahon sa balaod. Ang isgutan diha, mensahe sa Dios. Genesis to Revelation. Cover to cover sa Biblia. Ayaw kalimti ang basahon sa balaod. Kinahanglan, tun-an mo kini. Adlaw ug gabi. Og pagkinabuhi sumala sa tanang nahisulat ni ini. Og muuswag ka. Ya dunay saad. Ayaw kahadlok kay ubanan ti ka. Makatugkad ka nga kanang simbahan na Christ Center kung nagbasa lagi kag Biblia. Munang gidasig yun ako ang matagusa, nga ako gidasig yun sa Ginoo sa pagdasig kaninyo, himo ang higala taon ang Biblia. Pakigsultihi kung mahimo taga-adlaw buhata. Kinanatas katapos ang mga adlaw, nga libak dito daot dire, libak dito daot dire. Indiganay og kinsay sakto, ang kunanay og simbahan, ang kunanay Kristo. Hapit na lang mo ingon nga, ako na ni Kristo. Na naman tas katapusang mga adlaw. Gubat karon wanay hunong. Dinautay dito, dinautay diri, kumparahay, perte na. Ya. Kumusta naman itong pagkakristohanon? Kumusta naman yung pagkakristohanon? Luya gyapon mo basag Biblia? Tulog gyapon mo basag Biblia? Bastante og igo na ninyo ang pagbasag Biblia. Unsaon paggiya sa balang espiritu kung wa kay mensahe sa Ginoo? Muna nga ang mga tinun-an before na nakunsad ang balang espiritu, gitudluan sila ni Jesus Christ pag-ayo. Dili diha mo kunsad ang balang espiritu sa mga taong way pulong sa Ginoo. Makalihok ang balang espiritu
samtang ang tao nanay pulong ang kasing-kasing dunay pulong nas Ginoo. Kung ang gitipigan mga dautan kamo kunoy paniid diha. Ini ako ang pakig-uban ninyo mga kaigsunan. Paniid kuno mo diha. Mapastor man ka, malagad man ka sa Ginoo diha. Unsa may imong posisyon sa simbahan, paniid kuno panagsa. Kung maayo pa ba ang inyong gitipigan? Maayo nga nabuhat atong tawhana, basig dautan na. Kay kung dautan na gani ang inyuhang gitipigan, hangtod nga mubalik si Jesus, makasulod pa ba kahatag langit kung dautan ang atong gitipigan? Kamo kunoy pamalandong anak, dili na. Walay daot o kasing-kasing nga makasulod sa bagong langit o bagong yutak. Munang diingon din hinga, ampingi ang maayo. Isalikway ang dautan. Munang kung Kristohanon ka karon, dautan ang nasa imong kasing-kasing, mga bati ang imuhang gitaguan sa imong unang kasing-kasing, timan mugawas na sa imong Facebook. Puro ra pangdaot. Puro padungog-dungog. Nya mo adto kag langit. Kaluy ipon ang imuhang kaugalingon. Ang advice mo ni, sugod karon, higalaa ang Biblia. Himo ang higala ang Biblia. Kani himo ang higala. Namo kay Biblia diri. Himo ni siyang higala. Kung doon na kay problema, diri ka makigsulti. Doon na kay kabugaton, diri kay sa Facebook. Gara ka kay, mahimo kang gara ana. Ayaw sa mga ayaw mo og duol anang mga tao nga guba og kasing-kasing. Kay mosamot mo kaguba ana. Kung noon na mo'y kita mga Kristohanon, sulayan manggod ta. Sulayan manggod ta. Sa panahon nga sulayan ta, ayaw mo duol ang mga tao po nga labaw pang gisulayan. Nindot nga duolon kabalo mo, Biblia. Ihilak na diha sa Ginoo nga magbasa kag Biblia. Kay maunay ako ang gihimo sa dihang nakasinati kong grabing pagsulay. Nga murag magtutukan na imis akong asawa, murag muingon na akong asawa, paulit tagbukid, bis kay gagmay pa atong mga anak, murag mga matay na tadiri. Kabalo mo? Ang gidasig sa Ginoo sa akong ginabuhi, pagbasang Biblia. Gibalik na ko ang paghatag og panahon sa pakikistorya sa Biblia. Ang gipasinati sa Ginoo, nag-uban siya, nag-atiman siya, nanalipod siya. Muna nga, unsaon aron makapili kog simbahan nga makatabang kanako sa tinuod nga kabaguhan. Ayaw isalig ang kabaguhan diha sa simbahan. Number 1, nimong buhaton, ako nang balikon. Basag Bible. Basahan ang Bible. Himo ang higala ang Biblia. Pakigistoryahe ang Dios diha sa Biblia. Wala na ilaing pang makalabaw ana. Kay ang pulong sa Dios maunay mulimpyo sa atong kasing-kasing. Naana sa Juan 15:3. Juan 15:3. Juan 15 versikulo 3. Ingon din
Juan 15 versikulo 3. Nahinlo na kamo pinaagi sa mga pulong nga akong gisulti kaninyo. Diha gipakita ni Ginisus nga ang pulong sa Ginoo makahinlo na sa atong kasing-kasing. Kana bitawng makapagaan, makapawagtang sa bati nga mga nasinatian. Muna nga si Apostol Pablo miingon nga dili na ko ikaulaw ang mayong balita kay kini mao ang gahom sa Dios nga muluwas ni adtong mutuo niini. Kung wala kay panahon sa pagbasag Biblia, unsaon nimo pagkasiguro nga ang imong pagtuo gikas Ginoo? Kung igo ra kang maminaw anang mga istorya nga wa ka kasiguro nga wa na diinas Biblia. Kung igo ra kang maminaw sa mga discussion diha nga opinion ra di ay dili di ay na ang gisulti gyud sa Biblia. Daghan kaayron nga mga nagwali opinion ra dili manukad sa mensahe sa Dios nga nasa Biblia. Kung wa ka magbasag Biblia, nagtuo ra kas mga opinion, ang imong pagtuo dili gikas Biblia, dili gikas sa Dios, di na makaluwas nimo. Mao na nga ako mga pagdasig, balik sa Ginoo pinaagi sa pagbasag Biblia. Unya, para makabasa mong Biblia, himuan na siyang lifestyle. Seryosoha nga imo nang himuong disiplina sa imong mga anak, sa imong kaugalingon. Pabasahan imong mga anak sa Biblia, pati ikaw mubasag Biblia. Karon grabe na kalisod ang pagbasag Biblia. Kapirtin ng pagkakusuga sa social media. Cellphone dito, cellphone bisag asa. Nakatutok ang mga tao sa cellphone. Na ay mga makaingon tang magtapok ang mga igsoon, kumbaga magtapok ang mga mag-meet kunuhay dito sa kananan, mag-meet tuod dito sa usa ka lugar, kay mag-meeting, inig-abot dito, ihanag tanawanay og cellphone. Ihanag tanawanay og cellphone. Wala na'y fellowship. Dili lisod na kayo ang fellowship sa mga barkada, kaila, kay ang barkada karon kasagaran naa na social media. Munang kitang mga Kristohanon, ako mga pagdasig, ayaw ninyo tuguti, dili na tutugutan, nga makaadto lang tagsimbahan, okay na, Kristohano na ta. Pwede raman ko na nimo ang kunon, bisag pag tinuod na kang moyong kang ako, tinuod na kong anak sa Ginoo, kay simba ko Domingo. Sa panahon, tuluan ta mo og mga ideya para mobasa mong Biblia. Inani ni. Kung muadto ka nimong simbahan, magdala mong Biblia, magdala mong notebook, magdala mong ballpen. Seryosoha og tagaig yung nagrespeto ang imong kaugalingon nga makasabasa kag Biblia, while nga ay nagwali, makatiknot ka. Kung ay practice na siya. Pastor, di man ko musulat. Timan ito mga bersikulo nga giwali dahil memorize. Na ako'y kaila nga di kabalong mo sulat, di kabalong mo basa. Matod pa niya, bisag mabanggaan pa sa litra. Di gani sa kaila. Nagkaila mi ato, katong gipawali ko sa simbahan sa Mars Opit, sa Manuyod. Nahimo kong speaker sa ilahang ika-30 kapin masiguro to nga anniversary. Unya, doon ako'y nakaila nga
83 na ang edad. Lalaki. Grabe pang mulakaw. Way sungkuday. Grabe pong mo istorya. Pero ang nakadasig na ko pag-ayo, pertindaghanag bersikulo. Mudagan kong Old Testament, naapod siya. Siya po'y musumpay sa ako ang bersikulo. Mudagan ko diri sa New Testament, naaman pod. Niamin ko niya, nihalog ko. Kung bless ko kayo sa imuhang kinabuhi. Noy, bless kayo. Kusalamat kayo. Dili ni aksidente nga nung nagkailata. 83 na ang edad. Pero pertindaghanag bersikulo. Di pagyud kabalong mo basa. Pero nganong na ay daghan kabalong mo basa, wa manoy bersikulo. Muna nga, gidasig ko sa Ginoo sa pagdasig natong tanan. Basa kag Biblia para mas makadasig pag yung kagbasag Biblia. Muadto gani kag simbahan, pagdalag bulpin. Ayaw tuguti nga mura kag computer ba nga nakapaminaw ra ka nya yango. Amen. Nya moingon ka na bless ko. Ugma ana, malimtan nimo na. Labi na kung inig-uli nimo sa inyong balay, bless kay ka dito simbahan, grabe nimong lipayang, isingisi nimo pag-ayo. Unya, pag uli nimo sa imong balay kay paniudtohon ka maayo, gikaon og iring ang imuhang sudan, nawag tangang mensahe. Nausab ang dagway nimo. Wa na kay ikapaniudto kay gikaog iring ang imong sudan. Or kaha, nayabo ang imuhang kardero nga gisudlan nimong kanon kay naluksuhan og mananap, wa na kay kanon ni ulbo ang imong kaspa. Wa maugmai ang mensahe, nalimtan day nimo. Pero kung interesado ka, magsulat ka. Or kaha, ay dili lang gud nato tan-aw ng di ko kabalong mo sulat. Kay karong mga panahon na pila na lang kabuk tao siguro di kabalong mo sulat. Tanan kabalong mo sulat pero di na gyud pud mo sulat. Kasalig na lang cellphone. Mudlat ng matang tinanaw cellphone. Ya sig pangayog panalangin. Wala makapangutana nganong ang kinabuhi murag na angin-angin. Mga kaigsonan, money tips. Inigadto ni yung simbahan. Bisa na sa mo simbahan na. Pagdalag yung mong Biblia. Nya kanang giwali, inyo niyo nang basahon na yung itiknot ninyo na. Human ninyong tiknot ana, kanang tanang gipangwali, reviewhan ninyo na sa inyong balay, bisag unsang adlaw, basta kay sa usa ka semana maka-review ka before moabot ang lain na pungawali. Kay basig igor ra po kang mosulat diha. Magkabahaw-bahaw na nang imong sinulat. Pila na lang ka, pila ka tuig, pila ka simbahan, pila ka wali, pila ka Domingo. Nya niabot ta pug laing anniversary. Wa na. Katong imong sinulatan nabasa, nawagtang. Pagyapon ay kapuslanan. Ang akong gibuhat mao ni nga akong idasig kaninyo nga inyo sang buhaton. Dili paulay ang tanan. Maminaw gani mo gwali, magtiknot mo diha. Bisag asa mo, maminaw gwali. Labi na kung naamo sa inyong simbahan, naamo sa inyong Bible study, pag tiknot mo, kay usanas makapadasig ninyo nga mubasag yung mong Biblia. Dahil humagnaan na mo'y tiknot, uli mo sa inyong balay, ayaw dayon pod mura og kanang hatpod kaayo nga adi na lang maniud to kay gingos pastor basa ko Biblia malimot niya ko. Saka gina na yung kabuhi di na yun na mao. Paniud to sad. Kinahanglan na kay self-discipline.
oras sa pagpaniudto, paniudto sad. Dili kay dasig kay ka kay maunay giwali ni Pastor Gideon nga di pa moabot ang laing Domingo makabasa na kog Biblia. Paniudto sad oy. Kung magpaniudto, relax. Kung naay oras nga makabasa, labasa. Niya, kung dili man gani kabasa ng Domingo, di pa nimo ma-review, Lunes, Martes, Merkulis, Huwebes, Biyernes. Siya ro, kataas na tong oras diha sa usa ka semana. Di gyud ta kaingon sa Ginoo nga, Lord, busy kay ko na bata, Lord. Bata mo yung nahimong dautan. Nahimo na noon nga babag ang bata. Mga igsuon, buhatan ninyo ni, kadako kay ning makatabang sa inyong pagkakristohanon para magiyahan mo sa tinuod nga simbahan nga makatabang ninyo diha sa tinuod nga kabaguhan. Kay kung mulantaw mo diha sa mga simbahan nga kani, bless ka ini, kadaghan kay mga bata, daghan kayong mga grabe kasadya. Wala mo'y makuha anak nga pagtulunan nga makatabang ninyo sa panahon nga kamo nay sulayan. Munang mulantaw gani mong simbahan, musud gani mong simbahan, dili importante nang daghan, dili importante nga mo ingwang daghan ni. Nindot ni. Kanang naani mga kuan, kaning naani mga allowance, naani mga scholarship. Ayaw ninyo na kaibgi kanang mga offer diha sa simbahan, ayaw ninyo na kaibgi. Daghan ni dinhi nindot ni kay daghang mga young people, mga bata, sadya kayo. Bisag asa ka simbahana, basta kay nagtudlog Biblia, seryosuha nga na kay panahon sa Biblia. So muna nga panahon nga mosimba, basa kag Biblia, magdala gyud kag Biblia, dala kag ballpen, notebook, nya i-review gyud na. Mas nindot gani na mga kaigsunan, imo nang i-Bible study sa imuhang pamilya. Imo day nang kana bitawng itudlo. Itudlo day na siya. Nya sa usa ka semana mag-memorize ka. Ayaw gyud og kuan, ako lang nga dasig ninyo, ayaw tan-awa ang mga tao nga malipayon, nga daghan, grabe ka sadya. Ayaw gyud kuha ang kadasig sa imong makita sa mga tao. Dapat kuhaon nimo ang imong kadasig sa pagbasag Biblia. Wala na'y makalabaw anak nga pamaagi, muuswag lagi ka. Sultihan ti ka, muuswag lagi ka. Kay ang saad sa Ginoo, magpuyo ta nga naay kalipay, naay kalinaw, na ang kadagaya walay nakulang. Muna ako ang pagdasig mga kaigsunan. Sugod karon, musimba gani mo. Magdala mong Biblia. Pagtiknot kung mahimo. Di man mahimo, pastor. Mandili na ako ang sayo. So, alang sa mga nangutana, no? Wag ko'y lain nga ang pamalandungan nga gihatag sa Ginoo nga pamaagi. Sutaa, sukda, susiha o tingkaya ang matagiwali sa pastor diha sa simbahan kung naabanas Biblia. Unya, sunod tan-aw nimo ang resulta kung ang iyang giwali doon na ba'y bunga. Kumbaga iyabang ikinabuhi. Unya, naabay bunga sa balang espiritu. Kay diha nimo makit-an ang tinuod nga kamatuoran nga magdala nimo sa tinuod nga kausaban o kabaguhan. Dalaygon ang Dios nga nagpanalangin kanato o nagtudlo kanato sa ato ang panag-uban.
sa mensahe nga naghisgot kung unsaon pagpili og simbahan. So di na diha sa pagbasag Biblia. Pagpatudlo og Biblia kumbaga. Kung moadto mo og simbahan, kung doon na mo yung mga simbahan, number 1 nga inyong sintruhon pagpatudlo og Biblia. Wala na'y makalabaw pa na. Sultihan ta mo, wala na'y makalabaw na. Basta kay makakat-on na gyud kag Biblia. Paggamit sa Biblia, pagsabot sa gisulat sa Biblia, pagtipig o pagmemorize sa mga bersikulo o mga pamaagi sa Ginoo nga sa Biblia. Wa na'y makalabaw na. Kung doon na may makiglalis, ayaw pagpaundayon. Ilayo ang imong kaugalingon sa mga taong makiglalis sa Biblia. Kay wa pong kay mahimo ana nga maayo. Wa kay madawat ana nga maayo. Ang mabikil ana ang imurang garbo. Ang mudako ana ang imurang garbo. Mudako ang ulo, mugamay ang kasing-kasing. Kabantay mo anang mga kusog kayo makigdebate. Mudako ang ulo, mugamay ang kasing-kasing. Mawagtang ang gugma. Mawa ang respeto. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga nagpanalangin kanato. Mungit-ngit man ang mga adlaw mo. Kung seryoso tang maminaw sa wali, kugihan gyud tang magtiknot sa mga mensahe gikan ni Pastor Carmen Mahilo. Kalma lang ta, daghang pamaagi aron makabasa pero daghan og mga dahilan. Gikan ni kalma lang ta. Gina kamahalan, mauna akong gihimo pastor, congratulations nimo Sister Gina. May pagpaminaw ni Arlene Inot, may pagpaminaw ninyo Sister Arlene. Dalaygon ng Dios nga paday nagpanalangin kanatong tanan. Palihog i-share ang atong programa ngadto sa atong mga kailag higala. Doon na may utla na, busa ayaw kaloya, kay may ugma pa. Angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsunod. O niya, sulod mo mga small training. Ang mo apil mo mga small sales group kanang kanang mga naay mga gagmay nga pagtuon diha sa inyong simbahan bitaw. Like example, mugbo nga pagtuon. Nindot kay na. Kung naamoy kana inyong simbahan na ay i-offer ba nga short seminar, like mga seminar. Pero kung kuan, hangyo ang inyong pastor. Na pastor, kanang pwede tang naay klase. Nindot kay na siya. Naamoy klase, usa ka oras bakaha. Human sa inyong panimbahon or before sa inyong panimbahon. Lahi man gud nang maminaw kagwali kaysa ikaw may klasihan. Dako kay nang isang diferensya. Unya alang ni adtong mga tao nga gustong mo apil og group chat no. Ako gyung gihinahinay og pangutana ato mga kaigsunan nga ihangyo nga mo apil og group chat sa ato ang basic pastoral training class. Unya naay nangutana nga naaba ko nay bayad. Walay bayad. Ang importante lang sa kuha nga paghatag og panahon, seryoso. Importante gyud nako kanang seryoso nga tao. Kay kabalo ko kung seryoso ang tao nga magtuog Biblia, doon na gyud nay padulngan nga maayo. Dalaygon ang Dios nga mga panalangin, ako ang gihangyo gyud ang matag usa nga dili na tutugutan ang mga bati mao'y atong tipigan, ang dautan mao'y atong taguan. Dapat ang mga maayo nga mga testimony sa atong isig ka tao ug sa atong isig ka magtotoo mao'y ato ang isugilon.
Kanang moingon ta nga kuan ka na. Kanang nindot ka na sila. kasakitan Kanang mga maayo. na may utlana. Ah, Ayaw kalo sa inyong mga simbahan, ang iyo inyong mga pastor nga, pastor, mag-Bible study ta pastor. Kanang naay mga training ba? Like discipleship training. aron maka Trabaho na sa inyong pastor. Trabaho na. sa pag Human sa inyong panimbahon o kaha sa inyohan ng mga midweek prayer. Unya, paubos lang yun. Paubos o pailob. Kay sa panahon nga tudluan mo sa pulong sa Ginoo, pinagis yung pastor, naagay mga tawhanon nga kinaiya nga mabikil ba. Pailob lang. Dawata lang. Higugmaa ang inyong magtutudlo. Higugmaa ang inyong pastor. Ana ang ako ang ikatambag ninyong tanan. Puswag lagin mo sa imong pagpangalagad sa Ginoo. kasakitan doon na may utlana. Usa ayaw kaloya Gikan ni Shirley Naro Tumaudos, Pastor Unsay Adlawa inyohang sales group. Actually sa ako ang training yod na anak ko'y oras sa matag Domingo sa gabi taga na Domingo gyud sa pag kung wala mi lakaw lang un aram midire onya na ako'y giablihan ron mangita kung unsang orasaha sa Sabado or sa Bernes una nga kuan kanang sa pagkakaron busy pa man ko sa busy pa gyud ko diri sa simbahan kay trabaho pa man unya sa mga musician o sa mga kaubanan nako diri sa simbahan wala pa gyud nga maklaro bitaw ang mga schedule una nga even ang music team nga giumol diri sa atong simbahan dili pa inana kaplastada ang amo asad nga kanang schedule wala pa gyud kanang ma-finalize mo nang dili pa ko kaayo ka desisyon kung unsa gyud ang adlaw or unsang orasaha. Pero mo na nagama nami og group chat, nagama nako og GC para sa basic pastoral training class nga ang gisgutan og gisintro diha ang pagkat-on sa mga buluhaton nga gibili ni Jesus Christ. Kay ikaw ug ako do na gyud tay trabaho. Pag mo ingon ganita nga natay pagtuo, makit-an na sa atong trabaho. Ang tao nga na moangkon nga naipagtuo, why trabaho, why nakatunan, automatic na siya nga gipakita nga wa na say pagtuo. Nangangkon na lang na nga naipagtuo. Muna nga yung tugutin nga inaana lang sa dangimong pagkakristohanon, kusog na lang ta kay mangangkon. Sa dili pa ko manamilit mga kaigsunan magampo sa ta atong pasalamatan ang Dios sa iya mga pulog mga minsay nga atong nadunggan sa atong panaguban. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, nagpasalamat kami sa mga pulong nga amo karon nadunggan, diin imo kami gidasig, ug imo kami gilig-on. Og imo hang gipakita nga grabe ka importante alang namo ang paghatag og panahon sa pagbasa sa Biblia. Salamat Ginoo sa imong pagdasig kanamo sa imong pagpahigmata sa angay namong buhaton sa among pagpaabot sa imong pagbalik. Dalaygon ka nga Dios nga naghatag kanamo kusog ka isog. Diin nagpahinumdom kanamo nga mubasa gyud mi sa imong mga mensahe. Amo gyung balik-balikag basa ang imong mga sulat. Kaysa matag karon ug unya kanunay labas og presko ug bag-o ang imong mensahe nga imong ipadayag sa panahon nga kami mubasa ug makigsulti kanimo. Salamat o Dios sa imong paghatag mga pamaagi aron ang among kinabuhi mahimong andam sangkap sa panahon nga kami moatubang sa katapusang ugmana. We declare blessings sa matag usa. In Jesus name. Amen og amen. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin sina kamahalan ni Adko Pastor Bless Onia Maria Victoria Perez Ancot
naami discipleship human sa among panimbahon tinuod mo tubo jud imong pagtuo. Wow, ato pagpakan ang Ginoo no. Tinuod gyud na no. Salamat kaayo. So daghan kaayo nga mga last na ko nga open sa basic pastoral training. Daghan kaayo. Daghan kay wala man tunga. Pilar lang kabuk ang milahotay. Pero normal gyud na siya. Importante na ini padayon. Una akong kalipay. Kini yung suon Pastor Gideon moingon sa ato na pong programa ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless and good night. Pagdaing mag-aawit kanimo amahan Jesus magahalan mga pagdaing mag-aawit kanimo amahan ihalad na ang tanan itugyan na ang tanan diha kanimo Isus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus ibayaw ka iisa ka sa among pagdaig kanimo lang ihalad na ang tanan itugyan na ang tanan diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo